Padayon ang tama nga kaiksunan. Oo, na-distract yun si Brian. Kay destructive speech man eh. Sa ato pa, ang tinuhuan ug ang United Pentecostal Church, dili mag-usa. Apagutanan ko, ang inyong tinuhuan ug ang inyong simbahan, dili din nagkainiusa. Anong gitawag man mag-united? O karon ato na formal pang pagasugdan atong ihatag sa ato ang moderator atong atagan sa masibang pagbak ang moderator Pastor Agent. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Sa mga Tagalog, mga kapatid, palakpakan natin siya. Amen. So magkatagalog po ako dahil gamay pa ang binisaya ko mga iksoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya naman tayo mga kauban nga nagtanaw sa Facebook ng mga Tagalog o mga lain-lain pang mga lingwahe. Kay tibuok Pilipinas man yung mga iksoon. Amen. Atong dayo na atong Ginoo. Amen. Roman Catholic, dayo ang Ginoo. UPC, dayo ang Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat po mga kapatid. Amen. Hallelujah. So, meron po tayong debate ngayon mga kapatid at mapapakinggan po natin ang kanilang mga stand. Amen. Hallelujah. Patungkol po sa topic mga kapatid. Amen. Ang topic po mga iksoon ay pamatudaan ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana, tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. O ang UPC mga iksoon, pamatudaan nga ang tinuuhan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo, sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya. Amen. Palapakan natong Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O kami nga moderator mga iksoon, kami po ang magbibigay ng kapayapaan or magdadirect or magga-guide para mapanatili po ang kapayapaan sa ating kalagitnaan. Amen? Amen. So ang objection po ay direct po sa mga moderator. So ang aming mga viewer or ang mga audience po ay kailangan pong makinig kapag nagsasalita po ang dalawang speaker. Okay po ba? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Naintindihan po ba natin mga kapatid? Amen. Praise the Lord. So, lahat po ng mga hindi pa po nakakadalo ay iniimbitan po namin pumunta at para po makinig. Amen. At ang kapayapaan po ng Panginoon ay nasa atin nawa mga kapatid. Amen. Palapakan muli natin ang Panginoon. Hallelujah. Ibibigay ko po sa kasama po nating moderator. Amen. Sa Roman Catholic Church ang pag-explain po sa ating mga rules of debate. Okay, maraming salamat kapatid. O maayong hapon Bohol. Atong hatagan og usa ka masipang palakpak ang atong kaugalingon. Uspon ko atong hatagan og usa ka palakpak ang atong kaugalingon. Ako pagyong utrohon for the last time. Atong hatagan og usa ka palakpak ang atong kaugalingon. Og atong ihatag sa Ginoo ang daghan masipang palakpakan. Kini kay nagkasinabot ta gyud ta. Mayong hapon usab sa nagtanaw sa atong live coverage nationwide og sa tibuok nga kalibutan. Karong hapuna atong pagasaksihan kining lampugi sa kamatuoran. Sa di pa nato kini pagasugdan ako usang pagabasakon ang rules of dialogue. At least dula kita induce ka mga regulasyon that govern us in the entire proceedings. Rule number one, 15 minutes constructive speech for a permanent stand. Lahat po ipasabot ang apit ng ibo, pag-aralan o insinilos sa pagpaparo sa iyang proposisyon. Sundan nila yun sa 15 minutos cross-examination by interim to affirmative. Sako pa ang question and answer portion doon na 15 minutos. Uhang sa 15 minutos na cross-examination, matagan usap o
15 minutos nga destructive speech ang negative stand aton nagubo niya ang ipamarong sa affirmative. O kung natin ang pangatakal ng usapong 15 minutos ang affirmative sa pangpangunahan sa negatibo. O maukini ang sitting for 2 rounds. Sunod, doon ay 5-minute summary nga paghahatagan ang matag speakers o 5 minuto sa pag-summary. During summary period, the negative will be the first speaker and the affirmative will be the last one. And what is summary? Summary is a brief statement covering the main issue. A final summary of arguments. So no need to present or establish more evidence. Take note, debaters, sa 5 minutos na sumaryo, dili na pwede magpresentar o ebidensya. Why? Because during summary period, there is no cross-examination and no objection. Hopda na ninyo ang inyong gibitbit ng mga ebidensya sa inyong duha ka round. O ang summary, igo lang pag-sum-up kung unsa ang nahitabo sa dagan sa debate. Rule number 2, 1 minute question, 1 minute answer. Nga buong ipasapod, pagkatagan o 1 minute time allotment. Ang malatara o ang motoba. Question and answers are limited to maximum of 1 minute only. Ito pananglitan kung dili makonsume ang 1 minute. Kinahanglan nga buhatag og hands. Sa tagutana, pwede siya mo ngayon tuba. Sa tituluan, pwede siya mo ingon sunod pagutana. Kana kung dili mahuman ang ilang usa ka minuto nga gihatag nga alam. Rule number 3, direct question premises are allowed. Kinahanglan during sa cross-examination kung mahimo direktang mangutana pero og nae premise atong gi-allow. Rule number 4, questions are based only to the subject matter. Focus only to the main topic. So, mga debaters, must not go outside to the agreed topic in whole proceedings. Dili pwede nga mukawa sa tema. Ang tema ragyod, ang diskusyonan, kung saan tema, truture. Kung ang Katoliko ba tinugod o dili, kung ang Yungis ba tinugod o dili, dihara ang ilang debate musulong. Rule number 5, categorical questions must first be answered by either yes or no with 1 minute qualification. Kung ang pagpalutan ng categorical, tubagon o sa na yes or no, o hatanan siya o privilege na isaon ka na within 1 minute qualification. Rule number 6, no interruption unless there is any objection. Debaters, bawal na musapaw. Panahon na magdana, dili pwede musapaw. Ato na magkasinapo ang dobatahagi. Rule number 7, objection must be answered at least only to the moderator. Dili pwedeng magyaw-yaw ang debaters. Kinahanglan na kung doon ay mga objection, direkta kila yun sa moderator para makapagal ang huli. No side comments. Dili pwedeng mag-commentary. Rule number 8, time will be cut off during objection period. So timekeeper, during objection period, pati ang
pagsumba sa divisions. Law number 9. Governing of division by your demand who object will say objection, Mr. Moderator. So the leaders attends nga mo object mo kinahanglan gilayon nga objection, Mr. Moderator, dili una magyaw-yaw. Mangayo sa og objection sa moderator. Og ang moderator mo reply, what is your objection? Kay nag-object ka man, unsa man ang imong objection. The one who object will cite which in the rules of the law of being violated. Kinahanglan ang object mo citar o rules sa atong rules of the law kung hain din ni ang na-violate during sa proceedings. If there is any counter objection, the moderator listen first before ruling. Kung dunay mahitabo nga objection, objection number one, dahil yung counter object ang pikas habing, pahinaon una sa moderator ang duha ka habing, usap pa siya buhata sa iyang ruling. Rule number 10. Objection anytime if there is any violation against the rule of the day. So kung naay objection, ang object nila yun. What is objection? Objection is a suspicion of disapproval. So in the entire proceedings, if there is something objectionable, then grab the opportunity to object. Debaters always bear in mind that both of you have equal right to object. Object anytime so that the entire proceedings will be aligned to the rules of dialogue that govern us. Ang inyong pag-object makatapang sa maayong dakan dinhi ang debate. Rule number 11, no ad hominem, offensive statements, personal attacks are prohibited. Bawal kitang manginsulto sa atong isig ka-debaters. Bawal ang mga offensive statements, personal attack only the fallacious arguments. Atakihan lang igsuon ang mga sayop na pangatarungan. Last rule number 12, always listen and respect to the ruling of the moderator. Sarihang ang moderator mo ingon, moderator's time, kinahanglan na manghunong ang debaters o yaw-yaw. Kay mosod ang moderator aron mahapsay kining akong dialogo karon. Og ang mga ruling sa moderator mao kini during objection period, kon makita sa moderator nga ang objection is valid, ang desisyon sa moderator is objection granted. Pero kung makita sa moderator ng imong objection, walay buktat na rason o dili ka makasayit sa usa sa mga rules of dialogue, then ang rules sa moderator, objection denied. Pero kung nakita ang tunay counter objection, ang objection number one, na objection number two ay counter, o sa mga rules sa moderator, kung ang unang ni object, balito ang iyang objection, dahil ang may counter object, walay likong pasihan, then the ruling of the moderator should be objection sustained. Pero kung ang nag-object number one, walay balidong rason, ang may counter object, adunay likong basihan, then the ruling of the moderator should be objection overruled. And I hope nasabtan kining
regulasyon sa duha nato karon ng mga debaters. Ato silang paghahatagan sa masipang palakpakan. Apang sa dili pa kita formal nga magsugod, ako usang kutloon ang giingon sa atong maestro sa argumento, si Professor Francisco Aprica. The Art of Argumentation and Debate, page 14. And I hope maokini ang uhatag ugay sa atong duha karon ka mga debater. Matod sa maestro sa atong argumento, a debater that starts arguing without knowing what it is that he should establish is similar to a traveler who starts on his journey without a fixed destination. I hope kining maong dialogue dunay maayong sangkuanan. Once again, ato ng opisyal na pagasugdan ang atong debate sa palakpak sa among tanan. Proposition number 1. Pamatud-an ni Reverend Father Darwin Gitgano nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. Atong sugaton sa masipang palakpak ang atong constructive speech, Reverend Father Darwin Anyober Gitgano and timekeeper prepare. Pagmosulte si Father Darwin sa iyang muater siya sa iyang first word, then ang orasan magsugod. Akong ihatag ang microphone sa atong affirmativo sa proposition number 1. Mayong hapon, kanatong tanan. Ang tema, pamatud-an ng Iglesia Katolika Romana, inukod ni Kristo, sumala sa Biblia, o referensya. Sugod na ko na yun, kay gamay ra kayong oras. Una, dili malalis, ngang ato Ginoo nagtukod yun o Iglesia, either Iglesia Pentecostal o Iglesia Katolika, muna yung atong paminawon karong adlawa. Si Kristo sa Mateo 16:18, mingon siya, "Now I say to you that you are Peter, and upon this rock I will build my church, and all the powers of hell will not conquer it." Dili makapuntog ining iglesia ha. Sa ato pa kining iglesia ha, gitukon ni Kristo, kanus-a nagsugod, panahon gayod sa unang siglo. Kung ang simbahan nagsugod lang sa 18-19 siglo, dili na mao. Kaya ang mao nga gitukod ni Kristo, nagsugod yun dito sa Jerusalem. Mateo 16:18. Lucas 24:47. Kinahanglan ang pagsangyaw sa maayong balita, magsugod sa Jerusalem. Asa magsugod? Dili sa Pilipinas. Dili sa Amerika. Asa magsugod? Sa Jerusalem. Bako masuko ha, with feelings na ito. Nagkaroon, unsa may ebidensya nga kining atong Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Atong basahon ang Living Bible sa Hope chapter 8, verse 8. Read the history books and see. Musa gingon? Read the history books and see. Kinahanglan atong tun-an ang historical books. Walang natay referensya. Kaya kung Biblia lang, mahimo man ang diferensya. Pwede mag-ako ng angkuno ng nasuwat sa Biblia. Pero dili, dahil ako ang ipasabot niya na. Kinahanglan, ang atong pagpabarug diri, dili private interpretation. Dili opinion, kundili base sa dagko kayong mga kaligunan. Historical books. Ano makutlo mantag historical books? Matod pa ni Propeta Isaias sa Isaias 41:4, kinsay naghimo niini? Kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ako ang Ginoo nga diha na sa sinugdan ug anaa usab sa katapusan. Kinsa diay
nagbuot sa kasaysayan ang Ginoo. Busa wakoy katungod sa pagsupa sa kasaysayan. Nga naman ang Ginoo may nagbuot niya na sumana sa Isaias 41:4. Nakaroon mga kaigsunan, mukutlo ta, yung Iglesia Katolika, tinuod ba? Yung itukod sa itong Ginoo. Ningon na ko, read the history books and see. Living Bible. O sa ka-protestante nga version. Dili na Katoliko kay protestante nga version ako gigamit. Read the history books and see. Niya din niyang historical book, The New Book of Knowledge, Volume 16, page 281. Roman Catholic Church, the history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem. Almost 2,000 years ago. Matod pa ni Kristo, kidahanglan magsugod ang mayong balita pagsangyaw. Medyo ginoo, kidahanglan magsugod sa Jerusalem. Di nagsugod ang history sa Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem. Kisa nagsulti? Historical books. Sunod. Niya na po ang Young Student Learning Encyclopedia, page 2, 2684. Roman Catholic Church, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. There are no separate sects or branches of Christianity as there are today. Wako na yung mga lain-laing mga pundok. Usa ra jud ang tinuhuan gitawag Kristohanon. The word Catholic means universal. For those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Maguba lang kining presentation ako kung doon na siya historical books na ikapresent karon. Pero kung dili sila kapakita o ligon nga ebidensya, nagpabilin nga opinion versus standard reference. Dugang pa, Gloria Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106, Catholic Church, Greek Catholicos, Universal, General, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. And endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Kinsa di ay katong gibubuan sa Espiritu Santo panahon sa Pentecostes ang Iglesia Katolika, because this is the divine society founded by Jesus Christ. Dini mabangbang makiksunan. Yan na po ang Encyclopedia International, Volume 15, page 520. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Mo'y magtutukod, diining mo ang simbahan. Bisan gani, ang kasaysayan sa Pilipinas, the Philippines, a unique nation, by Gregorio Saide and Sonia Saide, page 123. Christianity, Spain, greatest legacy, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Dili mabangbang makaisunan. Unang dili lisod na ako ang pagpamatuod. Ni anato, dili opinion, kung dili kamatuuran. Og matod pa sa itong Ginoo, ang kamatuuran lang may maghatag ka na itong tinuod niya kagawasan. Kung gusto kita, maisayod di ini, maayong nga nitambong takaroon. Og inyo na nasayran ang tibuok nga kamatuuran. Dili lang ang mga igsuon nato nya dili katoliko ang mga standard reference ang ipamatuod nya tinuod ang simbang katoliko. Bisan gani ang mga sabadista, sa ilang official mga magasin nga gitawag the ministry, a medium of communication, sabi ng the ministry, a medium of communication between the members of the ministerial association of the Seventh-day Adventist,
Unsa ilang gingon sa page 9, summary of points. The Apostolic Christian, Ancient Catholic Church established by Christ and His apostles. And she became the Roman Catholic Imperial State Church. Unsa di ay ang Iglesia Katolika? Apostolic Christian, Ancient Catholic, established by Christ and His apostles, continued to the time of Constantine, about 321 AD. She became the Roman Catholic Imperial State Church. Unsay gisulti din eh, ang Ancient Catholic Christian, gitawag og Roman Catholic Imperial State. O kining maong simbahana, founded by Christ and His apostles. Dili lang ang mga standard reference ang nagpamatuod, pati na ang mga dili katoliko. Dili na basta-basta oy. Og niya na po ang pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo, July-August 1988, page 6. Ningon sila din he, even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Di na ni mabangbang. Iglesia ni Kristo ng pamatuod, apil pong sabadista ng pamatuod, niya pa dila ing basahon sa Iglesia ni Kristo, the voice of prophecy. Ako ba dyan basahon? Binisaya ni. Kagikan man ni sa Cagayan. Ningon ni Katoliko ang Iglesia, voice of prophecy, friendship course, F12. Oo, Katoliko ang matuod niya Iglesia. Matuod pa nila. Kini mao'y usa ka kamatuoran nga walay masinabuton nga Protestante bisan pa iunsa niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia. Kung siya magpatilinghog, katun pa nila, sa katarungan, mahimo nga mapuribahan, pinaagi sa balaang kasulatan nga tuod Katoliko ang matuod nga Iglesia. Dili na ako ang nagpamatuod. Mismo na ang bakba sa mga Protestante nga mga pinangga na itong mga ingsuon. Glory to God. Hallelujah. Matakdan, matakdan nila. Ay na. Dugang pa niya na mga kaigsunan. The Religions Book, page 334, the Roman Catholic Church is the original. Ano sa to? The original. And still the largest Christian church. Unsa di ang Roman Catholic? Original. Kung dunay original, duna po'y pirated nga simbahan. Kinsa nang pirated nga simbahan? Basta tinukod sa tao lamang. Dugang pa, Merriam-Webster Elementary Dictionary, copyright 1984, page 79. Roman Catholic Church, a member of a Christian Church, tracing its history back to the apostles. Is that all? Tracing its history back to the apostles. A member of the Roman Catholic Church. So tinuod pa, yung maka-trace ta panahon sa mga apostles, tinuod. Ni adinhi mga kaigsunan, ang mga dagway sa mga Santo Papa. Ang unang Santo Papa, si San Pedro. Sunod ni San Pedro, si... Napali man eh. Dara. Si San Pedro, si San Linos, Clitos, Clemente, Evaristos, huwag ang priest ka Papa, 266 na kapampa, si Papa Francisco. Why bugto ka na makiksunan? A member, usay gingon din eh sa Merriam-Webster Elementary Dictionary, Roman Catholic Church, a member of a Christian Church, tracing its history back to the Apostles. Kinsay nakadawat og yawe? Waylain, si San Pedro. Kinsay unang Santo Papa sa Iglesia Katolika? Si San Pedro. Kinahanglan! Objection, okay, there is an objection from the side of the United Methodist Church.
What's your objection? Ako ang objection kay kinahanglan man kong mangutana o niya kanan dili mugawa sa tema. Hapit naman ang mahuman ang iyang constructive speech. Wakmay nabasa sa mga ebidensya o sa Biblia nga Iglesia Katolika Apostolika ng Marama. Mauna na, ang atong Ross kinahanglan na sa all-out proceedings sa atong debate nga dili mugawas sa tema o sa topic. Ang mga resulta ninyo, mao jud to, Bible og referensya. So, ang Biblia, nakutok ko, ubay-ubay naman to. Huwag akong gamatudaan, hindi litra po litra sa Biblia. No? Kaya ang litra makapatay, na nasa 1 Korinto, Kapitulo 3, Science. Ang litra makapatay, kung maglitra-litra ta din eh, kandidato tas patay in eh. Okay, the moderator, moderator times, no? So, according to the rules of dialogue, number 9, during objection period, mo-object ang gusto mag-object. Pero according to our rules, mangutana ang moderator, what is your objection? So, una na kung intertinon, Pastor Rolly, ang imong objection. Asa man dinhi sa rules of dialogue ang imong gisait sa imong objection. Okay. So, ang constructive speech na dapat na affirmative sa topic, number one, dapat correct o insakto nga speech haom sa affirmative. Ika karing 11 nga attack only the fallacious. So, akong gi-consider nga fallacious argument ang usa ka constructive speech nga ang iyang i-conclusion dili haom sa iyang proposition. I-conclusion siya, nigamit og referensya ang mga words Catholic Church, Roman Catholic Church, in English mura, ang atong gipirmahan dire, ang atong gidapatihan dire. Iglesia Katolika Romana. Okay. Silent. Moderator's okay, time. Moderator's time. Okay, na pakinggan po natin yung Hilom. Sinabi ni Pastor Rolly. Si moderator, excuse me, wala ko mo man sa kong point. Ako lang, what would itiwas. Okay ra. So ako na nakuha ang imong point. Ang imong objection based sa rule number 1 na ang 15 minutos constructive speech i-align gyud sa proposition. O ang proposition na gi-prove ni Reverend Father Darwin Gitgano, pamatud-an niya sumala sa Biblia referensya. So imo man siya nadungog nga migamit siya og referensya. So your objection is overruled. Okay. Next. Wait lang. Pakinggan natin yung explanation kasi ang sinabi po ni Pastor Rolly, kailangan basahin niya yung pinirma nating topic na yung buo pamatuddan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya yung buo. Brother Anne, sa debate, kanang imong proposition, di na mo ibasahon ni mo, resolve gani, pamatuddan. Mo nang naatay 15 minutes constructive speech. Kay kung basahon na dito, di lang mag 1 minute. Sa gamito nato ang naanay sa atong proposition of debate. Excuse me, sir. Naata dire libro nga kasaligan yun ay gigamit yun siya. Moral arguments, ethics of moral okay, arguments. Pakinggan natin si Pastor Rolly. Ang atong reklamo kay fallacious argument ang gihimo. Unsa may usa sa fallacious argument? Kining begging the question, the premise and conclusion
Mr. Pastor Rolly, dili ni mo katungod nga mo quote ana ni ata karon sa objection period. So unsa man ang among right dinhi as moderator kung dili ka maminaw sa ato nga giroling. Ang ako nang giingon sa debate, gitagaan ta 15 minutos constructive speech, dili buti pasabot nga pasaho ng tibuok nga sentence, resolve gani within 15 minutes. O maunay gigamit ron karon ni Father Darwin. So your objection is overruled. Proceed. Salamat. Wait lang sir. Okay. So respeto natin yung kay Pastor Rolly, no? Base nga sa pinirmahan natin ba na topic. Maganda naman po yung kanya sinabi niya. No, kailangan at tagal niya nang nag-explain. Doon naman, bro. Pero wala pang counter objections ako. Doon naman sa time. Ato na siyang time ipamatuod niya kuan. Naman sa time, di ba? So, dapat i-cross examination. Ato ra dito, ibabaha nga wala ko musubay. So pagkakaroon, isubay ko, iwa ko mag-ingon rin laig Iglesia. Iglesia Katolika, Bisaya rin, in English, mambudri speak as ilaha. United Pentecost lang. Muna nga, para yung... Moderator. Okay. Moderator. Objection. Objection. Okay, what is your objection? Out of topic, ang mga ebidensya lagi present. Invalid. Unsaon ako pag cross-exam unya, na invalid ang imuhang presentasyon. As moderator, paminawa lang Pastor Rolly ang iyang gipresent. So, nagamit siya og daghang ebidensya, wa man siya mukawas og lain nga tema. So, maunang, as moderator, my role, I would like to see this, that okay po. Objection overruled. Okay. So, atong ipakontinue ang pag-speech ni Padre Darwin, kaya gihatagan man ito sa 15 minutos na constructive speech. Okay. So, mo-continue siya sa iyang pag-present. Okay, dahil mapagpigay naman po ang UPC, itunday na lang po ni Father Darwin ang 1 minute. Okay, palapakan po natin ang Panginoon. Okay, praise the Lord. Salamat, Mr. Moderator. Na problema na siya kung sa kuno yung pangutan na, kiligoon man kayo. Dili ni mabangbang. Bona nga, ang iyang objection, dili na overrule. Tungod kay, wak man ta magamagama atong topic din eh. Yung isang anong in English ba na imo? Mabisaya man din. Tanawan ang inyo, United Pentecostal, di na in English. Muna nga, nakita na to, basta watas kamaturan. Dili na jud mahimuta. Muna kita, kalma na kaayo. 1 minute left. Aron sa pagpamatuod ni ining kamaturan. Mabuntog lang, ang pagpamatuod na to, dili litra por litra. Atong ginanda pamatudan. Pamingo nagbasahon. Wala nga, review ha, ang topic, pinangga nga pastor, wa magingon niya, basahon litra po litra! Objection, Mr. Moderator. Objection. Pero objection. Unsa kadakong pagpamakak, ang tema sumala sa mabasa. O niya, anong winol man, nga, dili, basahon! Okay, wala okay. Basa. Okay, we hear the objection. Unsa pa yung itubag sa kay Father Darwin? Paminawan nato si Father Darwin. As moderator, ba akong balikon ang tema. Pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Apostolika tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. So maone ang napirmahan. So Father Darwin, proceed sa imong remaining time, basaha, sumala sa Biblia o referensya ang pagpamatuod nimo. Okay, so pakibasa po Pastor Sir Darwin. Okay, ato basahon sa Biblia. Dinhi sa paraphrase on the New Testament. Lagi. Okay. Ang gusto man sa Biblia niya ay Protestante nga Biblia. Okay. Ato basahon ang John chapter 3 verse 16. Dengon din he. 10:16. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me, their only universal head and shepherd.
Nabasa na. Nagpa-trilling pag ganyan ta. Time is up. Muna nga. Okay. Time's up. Okay, daghan salamat no. Nahuman ang 15 minutos ng affirmative constructive speech sa atong affirmative speaker. So karon mo proceed kita sa 15 minutos na cross-examination ni Pastor Role. Pag-start ni Pastor Role sa pag-question, mo start po ang atong orasan. Timer. Ang inigso ko na question pa? Question. Ah, mas nutis ako kita question. Dara ko i-recognize akong kauban nga niabot, no? Si Pastor John Matira, pwede? Ayan. Na? Sige. Saon man ni mangutana to stima, di naman ni matunong stima, ato na lang i-largo. Okay. Objection, Mr. Moderator. During sa cross... What is your objection? Okay, what is... During sa cross-examination, base sa atong rules, bawal mangumitaryo, diretso pangutana. Okay. Objection sustained. Okay, pangutana, paso. Sige. Niay, ako ang nabasa there. Dear Darwin man eh. Dear Darwin eh. Nga Apostolic Catholic Church, tinukod ni John Corintin, nga na po'y Iglesia Katolika, Pilipina Independente, kini nga mga iglesyaha, mao ba niyong mga iglesyaha ang imang ipamatunan na gitukod ni Kristo o kanang naang naflikod na ko, nga simahan. Salamat sa nindot yung pangutana. Kanang aglipayan man yung pangutana sa Apostolic Church. Daghang naggan, nagda sa Apostolic Church. Gani ka mo, matod pa niya, Apostolic Defender, pero wa magikan sa mga apostoles. Nagda lang sa ilang ngalan. Ang amo, wa may magda. Konektado kayon! O dugang pa, kay 1 minute man ang tubag, o dugang pa, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang imong pangutana ng Apostolic Church o kanang independent Aglipay Church nagsiak na sa tinuod niya pagtuo niya maong Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa man ma. Tubag. Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, excuse me. Ako pangutana. Okay. Objection time. What is your objection? Ang katungdanan sa ato pinangga nga igsuon, mangutana, dili mangumentaryo. Okay, based on the rules of dialogue number 3, direct question. So, objection sustained. Proceed to your next question, Pastor. Direct question ang akong question. Kini bang aglipay, kini bang apostolika, o kada bang simahan dako ang buti pasapot di bang gitukod? Okay, ang tubag. Answer, Sir Darwin. Ang tubag, pinangga nga pastor, dili na mao ang akong ipamatudan. Roman Catholic Church may akong ipamatudan, dili aglipay. Kung naminaw ka sa akong pagpamatuod, Time's up. Sunod pa ko tana. Oh, next question. Di kuno ng simbahan ah. Sige lang. Okay. Salamat tiyo. Okay. Palakpak mo. Moderator's time. Akong gipahinumduman ang duha ka debaters nga i-align ang ilang mga aksyon dinhi sa atong rules of dialogue. Klaro sa atong rules of dialogue number 3, direct question. Premises are allowed. Pwede mag-premise, but according to rules number 6 nga kung naay objection, mao pa ka mosulte. Pero question and answer portion man eh. So Pastor Laogan, proceed sa imong pangutana. Direct question kay naghulat si Father Darwin sa imong pangutana. Okay. Mr. Moderator, objection sa. Okay, what is your objection, Pastor Ron? Ang direct question dapat direct answer. Munta na. Okay, direct answer lang, Sir Darwin. Okay.
Padayon po sa pangutana. Napapili ibang grupo, objection na ha. Nagpapili ko kini ibang iglesia Catholic, iglesia Catholic payo kini Apostolic Catholic Church. Kini ba sila o kani bang simbahan nga dako din sa likod? Mao ba naya ko? Kana ba mo yung pamatod? An kini ba din he sa karang likod ang simbahan? Mao ko lang gusto i-direct kung tubag. Okay, answerable by. Okay, akong balikon ang tubag kay waman ka, wa ka paminaw siguro. Ningon ko nga dili na mao. No. Dili ang Iglesia Katolika nga ako ipamatud-an mao ang tinukod ni Kristo nagikan sa Jerusalem. Naglipay nagikan naman sa Pilipinas. Made in the Philippines. Dili na mao. Okay. Okay, salamat kayo. Proceed to your next question. Salamat. Basta kay okay na. Sa Mateo, Ber. Sa Mateo, iyong manghigamit, 16-18. Pamatuo din mo nga gitukod ni Kristo. O yun ka ba nga, dili ni siya proiba ning besikuluha nga natukod na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Salamat. Mabito nang pagbasa nako, I will. Future tense. Tatupawa pa matukod ang Iglesia na ng panahon na. Kano saan natukod? Panahon sa Pentecostes. Muna, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. So kano saan na-establish yun? During the Pentecost. Manang ang Pentecost is the birthday of the church. So, salamat kay Oyon Day. Sa dili ni siya priba. Oh, mo na tong klaro. Abi sir mo dito, objection. What is your objection? Bawal ang momentaryo during mangutana. Yan ingon siya uyon ka. Ang akong giuyunan nga I will future tense. Wa kung uyon nga dili na priba. Kay si Pedro ang igaagyawi. Dili si Parkham ng founder sa Pentecostal. Okay. Mr. Moderator, okay. According to the rules of dialogue number 7, no side comments. So, rule number 3, direct question. Premises are allowed. So, proceed to your next question, Pastor Laugan. Okay. So, hain nga versikulo sa Biblia nga miangkon si Kristo atong tinukod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Antubag, hain kuno sa Biblia na Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod Versikulo. Ni Kristo. Watay mabasa ni Ana. Ang mabasa na to, Mateo 16:18, si Pedro ang igaan sa Yahweh. Wa magpaduplicate si Pedro. Ihatag ni Parkham, na founder sa Pentecostal. Sunod, pangutana. Sunod na pangutana. Na ang may mga saksi si Kristo, ibinan niya ang Diyo ang gawa ng mga saksi. Sugod siya ko sa lito. Kinsa may saksi ni Kristo, na iyong ikapresent namin ang kong mga ang Iglesia Katolika ay tungkol ni Kristo. Ang tubag, kinsa man ang mga saksi, ang una niya mga apostoles. Kung naminaw lang ka sa kong ibasang, ibalik-balik, the history of the Roman Catholic, inayon ako ha, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. Apil ang dusi na ka-apostoles. Kaya ang dusi ka-apostoles hangtod karon gilubong sa basilika sa Iglesia Katolika. Why apostoles nga gilubong sa protestante nga simbahan? Therefore, ang mga saksi, namo, buhi nga saksi, ang dusi ka-apostoles, ang wa malubong, si Judas Iscariote lang. Ang pagkakala, balikon, kinsa ang saksi sa di Kristo, mga apostoles, ang iangkon, na Iscariote, Manaka, Pastor, salamat.
So, ang iya kay litra po litra radyo ning ato pinangga ngayong sunan. Sa 1 Corinto 3, size ningo San Pablo, ang litra makapatay. Kabantay mo, litra po litra, asa mabasa, nga, kuan, bantay lang kayo niya. Kung mabasa po ng imong United Pentecostal, tinglon ta ka! Bantay ha, litra po litra ha. Kaya ako ni angkon ko nga dili litra po litra. Kaya ang litra makapatay. Una kung musunod mo ni Pastor Rulik, kandidato tas patay ini. Nasa itong sige. Ayun na mo dito, magkakas sa comments. Okay, no side comments. Pero ganun. So, bago mo nila to, pagyan ko rin. Kaya kung kram na rin mo ng litra, hindi na lang kung nakatayo na mabasa. Mr. Moderator, manitubag. Nibasa na ba yung hugang kanina? Wala dyan ni Maminaw. Si San Juan, mingon. And beside the Jews, John chapter 10, verse 16, paraphrase version sa mga protestante. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Biblia niya, ha? Then I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church. Under me, their only universal head and shepherd. Kisa nagsuwat ini? Si San Juan. O protestante maninga version. Paraphrase of the New Testament, Richard Baxter. So nabasa na. Giuyon-uyon na jugan ako. Kaya na naman tayo masa. Sunod pangutan na. Ah, sige, sunod pangutan na. Naaba ko no sa referensya ng Iglesia Katolika tinuko ni Kristo. Wa man jud ni maminaw ka ganina oy. Ling okay. Bona nga, gibasa na nako, pero tinaghana referensya mga pinangga. Pero nang utana siya, baliko ni nako tanan me. Gloria Universal Encyclopedia Volume 5. Okay, what's your objection? Ah, okay, so okay. Nangano to o referensya na kanang mga words niya, pinangga niya yung mabasa. Okay, okay, please, please, Father Darwin. Tubaga ang iyang pangutana nga gipangayo. Asa kono sa referensya mabasa nga ang Catholic Church tinukod ni Kristo. So, 1 minute answer, Pastor Raogan, paminaw sa kadaliha, 1 minute. Okay, proceed. Dinta ka human na niyo eh. Wala nga. Gibasa na dyan ako tanan. Kining Catholic Church, ang official name ni One Holy Catholic Apostolic Church. Wala ang Catholic Church, Greek Catholicos, Universal, General, term generally applied to the Divine Society founded by Jesus Christ. Magpaabot ko diha, nga naka-encyclopedia, nga Catholic Church, not founded by Jesus Christ. Aron, sa ingon niya ini, mapamatud-an nimo o mabungkag ang kamatuuran niya akong dala. Pero kana lang imong pangutana, dili na. Hoy. Objection. Moderator's time. So, ang hangyo ni Pastor Laogan, Father, nga basaho nimo sa imong referensya nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. So tagae siya og ebidensya diha kay maminaw siya sa imong tubag. So mao na iyang gipangayo. Counter so, objection, Mr. Moderator. Ganina ra jud ko sig basa-basa, no? Ganina ra ko sig basa-basa nya ang iyang katungdanan aturo ko nas negative comment niya naman sa time. So padayon ko sa pagtubag. Kaya gamay naman tong oras. Time out na? Time out na? Sa 15 minutos. Okay. So palakpakan nato na humana ang unang cross examination 15 minutes. Asa? Oh, naklaro hang inyong kuan. Okay. So humana ang tubag Father Darwin mo proceed si Pastor Laogan sa iyang next question. So, Father Darwin, paminaw. Padre,
Paminaw sa pangutanan ni Pastor Laogan. Okay, so proceed. Okay. Okay, so balik na ko ang pangutanan ni Pastor Laogan Basahadre ng ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa imong ebidensya. Okay. So, itubag na tanong. So, kung di ka kadawat sa tubag, ano na si mong negative side? Pamatuli na lang, kaya naglangay-langay, radyog ka. Daghan pa kong lakaw. No? Wala nga, kining Roman Catholic Church, or Catholic Church, matod pa ni, sa mga, sa Pasugo Magasin, the Church of Christ is synonymous to the Catholic Church. So, kanang Church of Christ, Catholic Church, Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ, why line? One Holy Catholic Apostolic Church. Sunod pang utana. Okay. Sige na, salamat na kayo. Okay? Salamat na kayo. Namin po na ingles. Namin po na ingles. Okay? Kanang pagsubot ni Kristo patutok sa lugan. Okay. Sa sukot ni Kristo patungod sa Yordanan, katong mga tawhana sa itong 20-12 na kusod sa Dubanente, katong sila, mga Hudiyo, kung kapita ako, mga Hudiyo, kapita ako na rin natong to, tumutan na ito sa Dili Kuno, tumutan na ito ng Catholic Church siya, tumutan na saan? Apenisa, Apenis. Pero kayong mga Hudiyo ba ito, okay na po ka, natawag mo na ito sila o Jewish Catholic Church. Ang pangutana, okay ra ba siya nga wajud ni mag-prove nga di jud tinuod ato si Mahano? Okay ra sa ko kay wajud siya mo disprove ang mga pangutana. So ang pangutana nimo, okay ra ba mga tawag sila Jewish Catholic Church? Atong mga panahuna. Niadtong panahuna, ang Catholic term Catholic nagsugod lang sa 110 ni San Ignacio. Gitawag sila Kristohanon ro sa buhat 11 20 signs. Ang unang sumusunod ni Kristo gitawag o Kristohanong pundok. Ug matod pa sa Young Student Learning Library, ang tanang Kristohanon nga pundok o salang, silang tanan membro sa Catholic Church. Lately na gitawag sila o Catholic Church. O dito sa Antioch mismo gitawag sila Catholic Church, pinaagi ni Saint Ignatius of Antioch. Presidente nito. Okay, ang akong pangutama na kaya pa may Roma o Romano sa number, wakatumabot si Pablo sa Roma. So, Oyong, kaba? Hello? Yeah. Oyong, mo, director's time, nag-object ka? Nag-object ka sa ibang first statement? Ako, ang akong first statement, nasa hindi, balik niyo, ito ba? Na, yes. So, ako sa iyo kipahibalon nga once ka mag-objecta, dili ta mo ditso pangutana. Kaya nag-object man ka, hatagi ang time o time ang moderator nga i-plastar ang imong objeksyon. So sa ako nadongga, nag-object ka, so no need nga mo, ito ka sa pangutana. Ato sa tanaw na imong objeksyon. Okay, so proceed. Okay. Kaya ito na naging Roma sa mga nagulo, kapatakot si Pablo at mga Jewish Catholic siya, o Catholic mga rin na siya, okay, bukan mga Jewish Catholic na siya, kapagsubok. Ang tubag ang akong uyuhanan, gitawag sila Kristohanon. O lately, gitawag sila Catholic Church, pinahagi ni San Ignacio of Antioch, tinunaan ni San Juan Ebanghelista nga suod sa dughan sa Ginoo. Mao nay akong uyunan. Mao nay akong uyunan. Okay na. Salamat kay sa suban. Okay, mga pangatana. Kaya ito na rin mo. Ang ito rin mo, hindi Catholic, pero sa sinugan ng Kristohanon, mao kita ang Ginoo. Ang lahat nila, katawag nila, Kristohanon, di sila sa sinugan. Christian, na hindi nila, objection, Mr. Moderator, pangutana? Mao ba na i-vote pasabot? Mao ba na i-vote pasabot?
Niya din ni young student, din ni opinion ako ha. Young Student Learning Encyclopedia page 2684. Roman Catholic Church for the first 1000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. And for those first 1000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Okay. Last one question. Usa ka tubag. Katong sila Jewish Christianity. Mane pangutan na. Yeah, magtawag ba sila ng Jewish Christian? Tinood. Okay. Muna nga, hangtod, na-finalize, na kining mga Kristiyano, ha? Member sa Catholic Church, dili sa Pentecostal. Okay. Ano kini ko? Kaya? Salamat na naman ko. Ano pa? Last. One last question. Christian na rin sila. Hindi. Tubag, ang iyang gisulti, iya rang opinion. Walay ebidensya nga gikuptan. Pero kita, doon na. Ay, sa po. Mr. Moderator. Objection time. Doon ako'y 1 minute sa pagtubag. Rules of dialogue number 6, no interruption. So during sa pagtubag, dili mo interrupt ang nangutana, maminaw sa tubag. So ako, Father Darwin, proceed sa imong last answer. Ang akong presentation, mga kaigsunan, gibase sa referensya. Ang iyang way referensya, kundi matawag nagdiferensya. Matod pa din eh, the Roman Catholic Church, for the first 1000 years, after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. All Christians were members for the first 1000 years of the Catholic Church. So doon natin ebidensya. Oh, nay, ilagay ang libro niya, wag ka magamit. Gamitan na. Okay, time's up. Nahumana ang last. Giwave na sa pikas. Kanang 3 seconds, bro. Di na lang pwede ipangutan na. Makapangutan na pag 3 seconds. So, that is... Ora? No, sir. Okay, nahumana giyod ang 15 minutes cross-examination. Atong hatagan o masibang palakpak ang atong mga debaters. So, ipaila-ila sa akong co-moderator ang atong sunod na speaker. Co-moderator, proceed. Okay. So, palapalang po natin ng Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! So, natapos na po ang constructive speech for affirmative stand. Pupunta na po tayo ngayon sa 15 minutes destructive speech for negative stand. So, ang United Pentecostal Church, Pastor Rolly po ay magsasalita po ng 15 minutes at tayo po lahat ay makikinig. Amen? Palapan po natin ang Panginoon. Praise the Lord. Maraming salamat sa Ginoo. At ang pagpagal ng Diyos. Maraming pagpagal sa Ginoo. Maraming salamat. Ang sabi ng mga bang, huwag nalang mga malakbak ng kadugo kong pitirisya. Okay. 15 minutes destructive speech. Dili Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo. Sa Mateo 16:18, atong mabasa rin na nga pagatukuron pa. O wa pa rin na magtugan nga ang Iglesia Katolika nakingon ang Ginoo nga tukoron natukod na. Wa natukod diyan na kita. Dili ni ko iba. Nga bersikulo nga ang Iglesia Katolika natukod ni Kristo. Mao na ang kumagsingit at panangkon na tinukod ta ang nga watay nakita, watay Iglesia, watay nabasa, may nangkon nga Kristo o Apostoles, may nangkon. Mao na nga mahimortang nangilan sa tao. Tukod sa
misa nagsugod kini og Untuk pilih yang melapak, oke? Tergantung, kusip, pagtukod, pagsugod sa iglesia, atong makita sa buhat. Atong gamiton din ang Biblia, na naiimprinator, ni Kapitan Pidal. Ang iyo, pero naman, lipod-lipod. Sa buhat, 14. Oh, kita kita. Mayong balita Biblia na dito na kanon. Buhat, Uno 14. Ano kung basa di o tatangin ko kita? Buhat, Uno 14. Ang inyong dressing to baiti ng mga tao ang nagsugod pagtigong sa aterong. O niya, pag-abot sa buhat ng city, gitawag sila ang mga Galilean sa Galilean hon. O alay, adlawa, nagdangan sila o Trismé, tabo. Trismé, kasi tubay ito eh. Trismé, kasi tubay ito eh. Oo, yung matematik. Sa kahan na ginay tahon na, kung saan nila ng pundok. Oo, bilihin mo na na, pundok na. Mga Galilean hon. O niya, daghan na kayong tao. Buwat 5, 12 o 14. Sisundin ninyo. Oo. Oh. Maroon mo lipat, ibasin o. Huwag panilin nyo, basa. Huwag nabasa ng gali, nabutaan. Huwag nakahibaw ng gali, ini. Dito yung ulang yun, alam na yung nakahibaw ang mga tao. Buhat, 5, 12 o 14, matod pa rin eh. Kay mga Galilean, humang sila. Mga Judeo sila. Okay, this is it eh. Apan yung salong kadalhan ang mga tao na nanoo sa Ginoo o gidugang silang pundok mga babae ng mga laki gidaghan silang sabot pero kung naabot ko siguro ulit ilang at libo ang niya buhat size 1 wakadugay sa mga nag-anam o kadalhan ang mga tinunan nagdingkil ang mga lumad ng mga Hodeo o mga Hodeo ng Grego ang pinulungan ang mga Hodeo ng lumad. Dingin mga Romano! Dingin! Katuloy mo Romano ang ditukod ang naasinugdanan. Walay katuloy ko mabasa mga Hodeo Grisanghon o mga lumad ng Hodeo maoy atong mabasa diha sa buhat size ono pag-abot sa buhat 11:26 dito sila gitawag og mga Kristohanon ang tawtana mga Hodeo ba ng mga Kristohanon na o mga Romano sa versikulo 19 ato nga basahon versikulo 19 o ang magtotoo ng katibulaan gikan sa paglutos o nagagot sa Prince Dinsia Siprim at Tukya apan ang mga Hodeo lamang ang ilang gisangyawan mga Hodeo lamang ang ilang gisangyawan wak ang mga pin ang mga umano na sa gawin nilapot ang pinaino na ang mga magtotoo wak ang mga umalit mga ito mo dito sila sa lay mga Romano ito ka na ng Diyo ba? Ito ka na ng Diyo. Pero, naay ng kapit na sili itihapon ng Hodeo na. Hindi kayo na ito man. Naay ng Hodeo. Inis Cornelio, itawag at Italian hon. Oh. Italian hon, pero wak na makasiguro na nagpuyo sa Roma.
base taga Milan, taga Bilis. Ang Roma lugar na sa Italia. Mga delegato, isipon ng Romano final si Cornelio. Ano sa tinawag ng sila? Mama, ngayon pa na ho na taghanan kayo ang mga Kristohanon na magtotoo ng surat si Pablo ng ato sa Roma. To eksikintay ekso ite o panahon ni sila itagtulong ministeryo during the expeditionary. O God. Samtang dito siya iyang isulatan ang mga taga Roma. Ang pangutana, mga Romano ba ang mga isulatan? At ang basahod, basahod na to ang Roma 1, versikulo niya. Size. Objection, Mr. Moderator. Kung wala sa objection? Huwag ko magpamatuod nga Hudiyo ba o Romano. Akong ipamatuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo mao ning Roman Catholic Church. Ang iya karon kay iya manggi-compare Hudiyo pag Romano. Di man amo itima. So pamatud di ha, Mr. Moderator, ako objection. Focus nga dili tinukod sa ang iglesia Katolika ni Kristo. Okay, Mr. Moderator, dapat ang objection. Wala ta lang, mabasa lang karon. Wala ta lang. Okay, moderator's time. So ang objection ni Father Darwin gibase sa rules of debate number 4. Focus only to the main topic. Debaters must not go outside the agreed topic in the whole proceedings. So moderators, debaters, let us bear in mind nga mo follow ta sa atong rules of dialogue. Focus only to the main subject. And our subject today is about the true church, kung ang Katoliko tinukod ba ni Kristo og dili. Kay sayang kaayo ang imong 15 minutos sa gihatag nga allotment nga di nimo mabungkag ang gipresent ni Father Darwin. Bungkaga destructive speech, bungkaga ang gipresentar ni Father. Kay kun dili ni mabungkag, okay. Ang moderator, moderator's time. Ang moderator nagsayit og rules of debate. So ayaw kayo nga bias ko. According to our rules of debate, nagipirmahan ninyong duha. Kamu may nagpirma ini. Nga matod sa inyong rules, debaters must not go outside the agreed topic in whole proceedings. Okay. So ni ata sa 15 minutes destructive speech. So ang akong advice as moderator, mo align kita sa rules of dialogue. Kaya kung dili kita mo sunod ni ini, walay padulungan ng atong debate. Dili ko katawan na out of topic ang akong gino ko distracted. Mabay ko na ako distracted niya. Akong katawan ko ganyan eh. Na Jewish ko na ako nito to kaya mag-uba at niya ko mag-uho niya Romano to. Okay. Let's give Pastor Romy to continue his destructive speech as a moderator. Okay. Patuloy po. So proceed. Salamat. Epektibo ang mga destructive speech na sa mga distract mo. Nakuwag si Pablo sa Roma. Oh no. Size. Ang tangitan na mga Romano ba yan isuwatan? Matod pa rin sa Roma. Uno. Okay. Sige. Okay. Oh, isulat mo sa isulatan ng mga kanan, taga-Roma, nag-i-Roma, o sa tawag sa Diyos. Anong mahilong iyong katawahan? Okay. Isulatan ang taga-Roma na itawag sa Diyos. Okay.
Kristiyano sa Roma. Kung basahin niyo ang sulat ni Pablo sa unahan, kamong mga Hudyo. Kung kamong ni mga Hudyo mo. Ito ang basahin. Pag-abot ni Pablo sa Roma. Una sa taon. Una sa tanang. Nagpasalamat ako sa Diyos pinagiging Kristos, Jesus Kristo, alam ninyong tanang kaya sangyaw sa pigo kalimutan ang inyong pagtuo. Pagsalamat ni Pablo, 58-80 sa pigo kalimutan na sangyaw ang inyong pagtuo. Hindi si Magdila na nagsagyaw. Wapamatay si Magdila. Sa Roma. Insulti na kayo sila. Buhat na disayos. Disayos. Sa kaya na magkakali, buhat na kayo sila. Buhat disayos. Bainte. Badisayos disayos. Eh? Apal. Buhat disayos. Disayos. Yan, hindi patigong ang mga kadagkuan sa mga hodeo dito. Huwag natigong nalina sila. Siya ngayon kanina, mga egsoon. Ang mga egsoon ni Pablo niya'y isulatan, mga hodeo. Kung kamuto, mga hodeo na ito. Praise the Lord. Dama. Sige, panagpon pa. Mga Hudyo Kristiyano, dili mga Romano Katoliko, dili Apostoliko. Last 3 minutes. Mauna, sila ba na? 3 minutes. So, mauna ang akong pabatoon na sinugdanan ang Iglesia ng Itukod ni Kristo, dili Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili sa nagabot si Pablo sa Roma, ang iyang kahibalag, ulay ang isulatan dito, mga Kristuhanon ng mga Hudyo. Ang Iglesia, bitawag ang Iglesia sa mga Nazareno, bitawag ang Iglesia ni Kristo, bitawag ang Iglesia sa mga lugar at sa kasa, pero wag ang tawag na sa Biblia na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kaya ang maong mga klaseng pagtuo bilang sa paganong Romanohon. Maami, huwag ang nagdumala kanyanto sa Iglesia, dipingin nila may tuon sa mga apostoles, buhat 1423, dimutanan o mga ansyano, mga elder, o dili o na pare ang dimutan na basa sa buhat 1423. Mauna ang kamatuunan. Wala ta uha-uha sa kamatuunan. Wala ta rin ang nagiging uha pa sa kamatuunan. Kasi di matakilong sa kamatuunan. Kanan di pang uha, wait, hindi nilong.
signet nga nang mahinig pagpahayag ng daas ng ito. Mga kaatima! Nga Iglesia Katolika! Apostolika ng Palas, hindi ko dipisto! One minute. Maison, di mabasa sa Biblia, may mabasa, kaya wak patukula! At ang panahonan, wak patukul sa panahon sa pagsubot. Tunay ko'y malipin siya rin, mga libro ko, hindi ako pang tanong. Oh, na libro rin ni Imam na si Rasul. Di, hindi bayas, hindi anong libro, Muslim eh. Ang iyon din eh, nga, ang aong at video ng rinig panahon na nakatulang sa mga Kristiyano, hinimahimo lamang sa mga puruan sa kanhi ng mga pagano ng mga manon na maokaroon ang Iglesia Romano Katolika. Time's up. Okay, punta na po tayo mga kapatid sa 15 minutes cross-examination by affirmative. Isang magtatanong po ang side ni Sir Darwin, kay Pastor Rolly. Sasagutin po natin 1 minute. 1 minute question and 1 minute answer. Okay. Kena? Pastor, unang pangutana. Sa Glorious Universal Encyclopedia Volume 5, page 106, Catholic Church term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Pangutana, nadungog din mo wala? Mr. Moderator, categorical question, objection. Objection, period. Categorical question should be answered categorically. Yes or no? During sa cross-examination, dili pwedeng mangutana ang cross. Time ni Father Darwin nga mangutana. So dili pwedeng mangutana ka Pastor Laugan. So categorical question should be answered first by either yes or no. So proceed, Father. Malikot pangutana. Okay. That is counter-objection. Okay. Sabi po dito sa rules of debate number 3, direct question, then premises are allowed. Okay. Okay, then... So ang nahitabo, ayaw siya pangutana. Kaya ikaw may pangutana, under close man ka. So ang rights nga mangutana si Father Darwin, tubaga lang ang iyong pangutana, categorically. Okay, so, Father, proceed. Balik ko ang pangutana. Gloria Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Pangutana, nadungog din mo wala? Ako lang nadungog. Pero wala na ko natuhe. Kaya ino na ikaw siya, ako nagkita anak. Na? So no, tanayo ko o diferensya kaya mabasa ang Iglesia Katolika sa Pagbana. O di akong bangutana ko ang diferensya ha, ino na po ko o wak sa topic, kaya ang topic di Iglesia Katolika. O na, tanayo mo na diferensya ha, ako na nalungo, pero wala ko na kulita kay out of topic. Sunod, pangutana. Sunod, pangutana. Imong ikutlo ang buhat 1-14 na dunay 120 persons were gathered there. There is a new book of knowledge, the history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. Dili ba tukma ang history sa imong gikutlo nga buhat 1-14 nga dunay 120 persons were gathered there? Yes or no? Ang tukma din ha, yes or no? Yes ang Jerusalem, pero no ang mga tao. No, na dili mga Romano Katoliko, dili Katolik, mga Jewish, yes. Sunod pangutana.
Sa Encyclopedia International, Volume 15, page 520, Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church. Comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Pangutana, nadumog din mo wala? At kaya pang maliit ko na itong tubal. At kung nadumog din mo ng prince, siya ka na nakapin na. Yes. O niya? Dili na ito, dawaton, mga kamatuhuran, tungod kay stilig man haong sa tima, na lang mga prince na ha. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Nasayod ba ka nga ang official name sa Roman Catholic is One Holy Catholic Apostolic Church? Yes or no? Nasayod ka wala? Objection, Mr. Moderator. Categorical question should be answered categorically. Rules of Dialogue number 5, categorical question must first be answered by either yes or no. So, objection granted. Objection! Iklaro ang prevision asa na pe, okay. So, proceed sa imong question. Pangutana, simpleng pangutana. Kay imo mang gibuwag ang Roman Catholic Church, One Holy Catholic Apostolic Church. Ang pangutana, nasayod ba ka nga ang Roman Catholic Church, ang iyang official name is One Holy Catholic Apostolic Church. Nasayod ba ka? Yes or no? Sunod pangutana, kay imo man jong gipamugos nga di si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika. Ang pangutana, makahatag ka kung di si Kristo kinsang tawhana. Okay, what is your objection? Presumption! Okay, presumption? Nag-presumption siya na English na Katolika. Ang akong gisupa, kanila ay apostolic na Romana. English na Katolika, Church, Catholic Church, pili na ako na itong punto. Okay. Counter objection granted, Father Darwin, revise your question. Ang pangutana mo ni kay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, yan di na bito i-distinguish na to. Mauna na siya, synonymous na na. Ang pangutana, ang Roman Catholic Church, One Holy Catholic Apostolic Church, kay di man ka tinukod ni Kristo. Pangutana, kinsang tawhana nagtukod? Nagtukod ba yun? Kinsa? Ang nagtukod? Walang nagtukod na tao sa Iglesia. Ang Iglesia.
first time, crowd, ayaw kaayo mo pamalakpak nga di magkadungog. Ni ata din he nga maminaw ta sa ilang duha ni Pastor Laugang og ni Reverend Father. So hangyo lang, ayaw lang palabihi ang inyong emosyon. Ang atong unang paganhi nga madungog nato ang ilang biniluay sa katarungan. Okay ba mo? Okay. So atong hatagag masipang palakpak ang atong duha ka debater. Okay, what's your objection? Ang atong sumpa ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dali ang pangtana, Roman Catholic Church. Okay. Dali ang inatong na tulungan, okay, okay. So, objection granted. So, Father Darwin, revise your question. Nitubag na siya ganina nga way tao nagtukod. Ang pangutan na, katong gibasa nako diay founded by Jesus Christ. Kung tinuod tong nadungog nimo sa tubag nimo kaganina, asa may among tuhoan? Ang imong unang nadungog o karong una ikaduha nimong tubag nga dili tinukod og tao? Kay dili man tinukod og tao, dili ba imong gi-affirm na tinukod yun ni Kristo? Kay di man tao si Kristo lang? Ayaw ni pagkakit asyong. Kay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, di ba tinukod sa Biblia? Mo lang dili tinukod ni Kristo. Mo na ang inundan, nung magamit ang Ingles, na Roman Catholic Church, sa mo na, mo dili ko yung magawat, nagkala siya tinukod ni Kristo. Kung pagkitaan ko ni mga may tao ng tukod, ana, ay, ikaw, ikaw. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay dili man ka makatug-an sa founder sa Iglesia Katolika, but pasabot nagsupak-supak ka diri nga wa kay dala nga dokumento. Okay. Ni ang Iglesia sa libro sa usap at katulong Jesus. Masa pare! Ayan, history of the Jesuits. Masa niya yung Jesus, kapare, inatong tan. Nandunay ang mga early fathers. Observe most advanced communion system. Pave the way for Roman Catholic machine that was to come into existence. Na may mga tao, ang mga ina, pave the way, nagkatagalian, nga masayon ang pagkamug na pagtungha sa mga Katolik. Objection, Mr. Mandel, pwede mo basa ko sa iyan document? Okay, please read the text, the reference. The early fathers observed most of the ancient Babylonian system plus Jewish theology and Greek philosophy. They are perverted most of the teachings of Christ and his apostles. They paved the way for the Roman Catholic machine that was to come into existence. Piously, the attacks perverted added to and to took away from the Bible. The religious antichrist spirit working through them is seen against when Ignatius de Loyola created konsa bro kay nag-ikat sa ang time kay nag-check pa ko sa document. The universal church is fulfillment of the prophecies of Revelation. Abang utana, nag-check pa ko. Gikata tong time. So, ang question na to. Ang pangutana. Basi ko dire. Pangutana. Kay imo. Pangutana na ko. So, pangutana. Nako, naglaeng. Niyaka na natong libro. Dere, sunod pangutana. Base ani ang dokumento. Pangutana. Wa tay mabasa nga ang founder sa Iglesia Katolika specific ka tao.
ang akong pangutan na founder, dili pave the way. Synonymous din ang pave the way sa founder. Tubag. Salamat po man. Apamutanan ako ang mga dano may mga religious organization ng simbahan, ang kinatibuk-an nga simbahan. Akong pangutana, ni anang imong dokumento sundan ta ka? Naa ba kay nabasa nga founder of the Roman Catholic Church? Usa ka tawo? Yes or no? Founder ha? Term founder? Yes or no? Awa. Wa't tayo nabasa? Kaya ano? Sa Biblia, wa't man na natutuhod? May nabasa sa Biblia, kaya wa't man na natutuhod? O pinag po sa referensya, wa't po na tumakit eh. Ang Iglesia Katolika, ako sa Karmana, kinsa na natutuhod? Ang inyong binasa, Catholic Church, Catholic Church, Catholic Church, at ako ipakita ang tema ng Iglesia Katolika at Pusong Narmada para ako sa kinsa na tumukod. Sunod, pangutana. Next question. Sa imong pagkutlo atong maong Jesuit, The Secret of Jesuit, History of the Jesuits, na libro, imong gipatuo nga ang founder ang early fathers. O imong giangkon nga wa kay mabasa nga term founder. Pangutana. Pangutana. Objection. Ayaw pa ingon na imong giangkon nga founder. Waday. Salamat. Assumption. Assumption. Sa moral arguments, dapat ulit assumption yung pala siya, ha? Niangkon ka kaganina. Oh, ngano ni kutlo magka atong mong dokumento ha? Ako official dito dito. Okay, what's the proper question? Magkutlo ba yun eh? O nirong hindi nyo? Oh, naturally, according to the rules of debate, there may be no ad hoc, no personal attack, no attack only on Palacios arguments. Ang pangutan na, ako itong mga attacking, personal. Ako pangutan na, katong yan document. Nangutan ako, kinaunhan, kinsay nagtukod sa Iglesia Katolika. Ang iyang gi-quote katong iyang document. Nya karon ingon ang pugka, gawa ka mag-ingon nga founder ang early fathers. Ang pangutana, ngano ni kutlo man kaadto nga ako pangutana kinsa may founder? Nitubag dai ka nga wa ka kasabot sa imong panguta. Itubag. Ningamit ko ay fade the way. Kaya wala man din eh ang word na founder. Ang ako rin dito ba din mo, pinira ang disulti sa mga pari Jesuita na ang mga early fathers maunay ang maghatag sa iyong nga paagi aron na magtungha ang Roman Catholic machine. Ang Catholic? Tungha. Namang doy, tungha na wala di pa kway founder. Pare na lang uho mo kay founder na. Sunod, pangutana. Roman Catholic Church, the religions book, page 334. Roman Catholic Church is the original and still the largest Christian church. Pangutana, sakto ni sayo. Paula! Ang imong dokumento, wakto inabot sa efektiva! Imo na dokumento, ano niya pangalan? Wakto inabot sa efektiva! Sunod, pangutana. Naibaw ba ka nga kung ibasa standard reference, dili magasin? Yes or no? According sa atong proposition number 1, pamatud-an ng Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. So kini nga debate, ibutang nato sa atong huna-huna nga Bible and reference ang ebidensya. So, mo nang giallow nato nga mogamit kamog mga referensya.
So inyo nang gipirmahan. So as moderator, ato ning girespeto kining inyong gipirmahan nga Bible and reference. So proceed sa imong pangutana, Padre Darwin. Sa noon. Ang point na ko, na kining referensya, wala sa nagbutang og rules na kanang referensya nito. Wala ba ang butang rules? Ang ako ang point din eh, na kung muna mo kay di pangutana, alis ako pangutana, na pangutana kung marami mo. Mosulti ang moderator. Hinumduman nato nga sa rule number 1, gihataga nato ang affirmative o constructive speech nga ipabarog niya ang proposisyon. Si Padre, si Pastor Laogan gihatagan sa nato og 15 minutes nga destructive speech. So ang rule sa affirmative motukod. Ang rule sa negative bungkagon ang gitukod. So mauna nga si Father Darwin gipresent niyang iyang gitukod. So kamo na diha ang maglantugi sumala sa proposisyon nga inyong gipirmahan as long nga wala mo mugawas sa Bible and references. Wala mo maghatag og opinion, doon na mo'y ligpong basihanan. So mauna ang masulti sa moderator. Bible and references. Ako sa bro. Brad, Pastor Uli. Dito na. Ang iyo lang ko gamay ba? Ay na sig object kay dugay kita mahuman. Anang kuan lang ko tubagan na lang akong pangutana yes or no. Kay na may Bible of reference. Pastor Uli, okay, what's your objection? Ang imo nagpabarong ko dugay. Bisag nag-switch sa bisag. Kung usa may naa sa tubig, gamay. Trabaho ni mo pangutanon. Pagwat, kayo pa mamana ng time. Mao na dili sa ako ang mga gipagbasa sa sulod sa Biblia o napay mga referensya sa sulod. Mao ta ni mo ang atihon. Okay, so ang rules number 4. Kasi ang ato ng rule number 4, questions are based only to the subject matter, focus only to the main topic. Focus lang sa main topic. Dunay something na problema. Doon ay something na problema sa atong nahitabo. Balikon ko, ang rule sa affirmative, mag-construct siyang ebidensya. As negative, ang iyang ebidensya, gubuo niya. So, Father Darwin, affirmative, not negative. So, ikaw man ang negative, bungkaga ang ipamatuod ni Padre Darwin. Dili, kasi Padre Darwin, mabungkag sa imong proposisyon. Dili man ikaw ang affirmative, negative man ka, imo na katungdanan. So, mauni ang masulti sa moderator as guidelines na doon ay nahitabo nga problema din sa atong diskusyon. As long na dili ta makasabot sa atong role, ang role niya to construct, ang role mo to distract. Okay. So affirmative o negative. So mao na I hope nga kini nga explanation makahatag sa maayo nga dagan ining atong debate. Okay, sir moderator. So si pas nahuman na kanina si Sir Darwin, di ba? So tapos na cross section si Pastor Roli. Kanon nagpapalo na si Pastor Roli. Dele. Mo-object ko ana co-moderator. Proposition number 1, wa pata sa proposition number 2. Dito niya sa proposition number 2, siya ang affirmative. Katungdanan ni Padre Darwin, nagubuon niya o niya, kay ikaw may affirmative. Karon niya pata sa proposition number 1, which is si Padre Darwin ang affirmative. So ang imong role as negative, guba ang iyang ebidensya. O niya nata dito sa proposition number 2, kay ikaw ang affirmative. Si Padre Darwin, dito ang dunay role na mag-guba sa imong affirmative stand. Okay. Ang mga nag-condenta na sa mga dokumento niya, mahilig na kagahan, mahilig na kagahan, kusa ko niyo kagahan na, ang trabaho niya na iyahang kwestiyon, i-depilit niya ang akuan destructive speech, ang tanggigapit na ko, mga more time, dapat i-depilisan mo ang trabaho niyo, ako ay nung tanong, so, dili ka ng tanga sa ako, bahay sa ako, gitang yaw-yaw.
Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. Kepada ka, bro. Okay. Masih ada. Buat saja. Sige. Dapat cari mo mo kalau dan eh. Kada soal na pagbibilang ang mga dokumento ng pagpresent ng sekolo, Libya. Ayaw mo pa ang anak ay susihin mo pa mo. Okay, okay. Okay, okay. So, atong paminawon ang counter objection. Counter objection, ang atong ikasabutan o imong ipirmahan, Biblia o referensya. Paunang nangutan ako, aron mapalig-on pa jug samot ang akong affirmative speech about any mga reference. Kasi sige, daghan sa Biblia, wa po'y referensya. So, paunang ako pangut, tubagal ako pagutan na kay wa man ko mugawas o lain. Referensya, nagsabot man ta nga Bible o reference. O kini ako ning gidiscuss during affirmative speech nako. O imong katungdanan ang pagnigar ini. Mao nay kuan. So magpadayon ta sa ato nga question and answer. Ingano man ako man ning gisulti ka ganina. Nag-verify lang ko kun unsa kalig-on ang mga referensya nga akong gipangutana dali. Okay, okay. So moderator's time no. Dili nemo pastor mapugos si Father unsa ipangutana. Kay siya affirmative man, nagpabarug man siya. So ayaw siya pagbut, unsa iyang ipangutana. Ayaw ipangutana ang imong negative kay affirmative man siya. Sa debate, dili pwede nga ang affirmative mahimong negative in nature. Kay affirmative, tas negative iyang bungkagon, nagpabarug siya. So ang inyong role karon para masabta sa tanan, affirmative, nagtukod o nag-construct o ebidensya, ang imong role, gub, ah, ang iyang gipamatuod. Kung ato nang i-follow, nindot ang dagan sa ato. Madali ta. Okay. Pero, so tapos na isang kakamina, isang talagang Hindi ko po po, kung sa iyan, kung ito lagusyo, di isang kiyahan ko kung ito na iyan ipangutana. Hindi ko po po sa iyan ko po, ba't kumas ko ba, hindi ko po ka. Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana, tinanggang ay suon, nag-verify lang ta sa mga referensya na to, kay dili lang idea. So, Merriam-Webster Elementary Dictionary, page 79. Roman Catholic Church, a member of a Christian church, tracing its history back to the apostles. Pangutan na, sakto ni sayo. Patingan na ako balik-balik yung itaraw na. Mr. Moderator, objection? Tama ka po, boss. Hindi pa mo parang hindi ang mga pangutan. Sakto ni sayo. Parang gusto. Sunod pangutan na. Kay kining mga referensya nga akong gigamit standard reference man eh. Dili ordinaryo. Ah. Ani hunong naman ka? Kay nagdagdag din ako. Ah, sige, sige. Ito mapugos isa pa sa kategori ka. That's the first time go out of topic. Hindi ko mapugos na. No, hindi ko mapugos. Mr. Moderator, objection. Ang mo declare og out of topic dili siya. Ang moderator. Okay, okay. Ang role sa mag-object mo cite lang siya asa sa rules of debate nga gibayolet. Ipresentar niya sa moderator. Ug ang moderator na ang mohatag og ruling. So, para dili ta magdugay kay napatay ikaduhang proposisyon. Adili ikaw mo check. Sa atong roles dili pwede nga mosulte ang researcher, ang moderator kung naay objection gikan mismo sa debater. Address dili sa moderator. Dili pwede mo object ang naa sa researchers. So sa ako nang giingon, ang pwede lang mosulte ang duha ka debaters, ang duha ka moderators. Mao lang ni ang giallow nga mosulte during sa entire proceedings. Ang ato ang roles sa moderator na violate ang wag mapabili isa ati moderator. Yes, so we must base on topic. True church with only on topic. So as moderator sa akong pag-analyze, wala pag yoy milihis sa topic.
Kay wa man ta maghisgot og impierno, wa man ta maghisgot og purgatorio. Ang true churchman ang atong gisgotan. Og niuyon na pod, objection Mr. Moderator, niuyon na pod siya nga ang Roman Catholic Church ang official name One Holy Catholic Apostolic Church. Mao na nga usara na sila. Mao na nga dili gawas sa tema kay wa man ko maghisgot og kaluwasan diri. Wa man ko maghisgot og kining purgatorio. Mr. Moderator, bisan pa og mahuna ang mga dagkong mga usara. Ang atong ideology, kinahanglan mao na kong gibatihan. Roll out, Mr. Moderator. Mawal ang isa lang yun ang motingog sa buhat habig ang si Pastor Alaogan. So kung na ay objection direct sa moderator, dili pwede ang wala hatagi o katungod sa pagsulti. So, brother, behave lang sa diha. So, lingkod lang sa diha. Ano, warning nga nato, ngayon na nausba. So, walay pwede makasulti during sa proceeding. So, para dili yung taan eh magdugay, kay masango ta din he, so ako na lang yung balikon, kinahanglan makasabot ka mo sa inyong role. Ang role ni Father as affirmative, nga mo construct, o ang role ni Pastor Laogan nga mo distract siya sa ebidensya ang gipresent. So, kung dili mo mo sunod ana, walay nindot nga padulgan sa atong debate. Suggestion lang po dahil sa moderator, ambot po, unsa ikasulti sa akong kauban. Irespeto po na ko ang iyang ruling. Okay, pinod okay, brother, nga kinahalan makasabot sila sa ilang role? Yes, yung mga pinagmahan. Amen. So, mga topic na to, so, mawala lang na itong question sa topic lang outside progress. Okay. So mauni ang come up sa inyong mga moderators. So atong ipadayon, palakpakan na itong usap ang Ginoong. So, Father, your remaining time is 2 minutes. So proceed to your next question. Ni-rule out ang moderator, Pastor. Patayin mo. Ni-rule out ang moderator. Dili kita may mo last say. The moderator should be the last say. Dili ako, dili ikaw. Sunod bang utana, ang akong gipangkutlo standard reference. The Catholic Church tracing, the Roman Catholic Church tracing its history back to the apostles. Pangutana, standard reference man eh. Aron maguba ni, doon na ba kay standard reference diya? Nga sayop niya akong isulti. Masandar mo siya o pili. Pili na mo kaya kung didawat na mo kaya kung tanah. Kaya pangtama na gusto mo kaya kung tanah ang ako ay distracted speech. Last 1 minute. Kaya naamabasa ang Iglesia Katolika kung mo tanah ka, sakto ka na o pili. Baka na ato na tubagol. Sa ato pa ni tubag ka nga why the long standard difference? Mabanay mo pasabot? Yes or no? Sa ato pa ni ani ka dinhi nga nagsupak-supak nga wa kay standard reference nga imo man ang gipirmahan Biblia o referensya sa akonan ba nimo nga ni ani ka dinhi nga way dalang referensya. Ala ka trabaho magsupak dinhi nga ni magsupak. Time's up. Okay, na humana. Dari ang time. Okay, time's up. Okay. So, tapos na po ang pagsasalita nila sa cross-examination. Pagkakaroon sa cross-examination, pupunta na po tayo sa 2 rounds with 5-minute summary. Both sides, negative will be the first speaker. Then affirmative will be the last speaker. 5 minutes. Rebuttal. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na.
Napatay si Canraon, pero ko inyong i-withdraw kay ang panahon nalangan ta. So, mo proceed si Father Darwin sa iyang si Canraon sa iyang affirmative stand. So, mao ni ang 5 minutes sa Marina. Okay. So, nag-i-soon, nag-i-soon sa first round nga mo ang ikumbatihan na pamatud-an ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo, mabasa sa Biblia ang Eucharistia, na horot na lang ang mga Biblia o tinukay. Huwag yun mabasa. Huwag yun mabasa. Ang referensya po di pangmukay, human na lang ang dibate. Huwag yun mabasa ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Jesus Kristo. Mauna na isa ang magiging eh. Napili mo niyo. Inahan ng isulay ng pabarog. Inatumba man eh. Wakit ka barog. Dito na mo. Itanggutan na. Ang tinagal ng biruan na kasaligan ako sa nagsuti tinood ang Ginoo ang mga pusulit na saksi o itong mga doon pa nila itong panahon na yung mga talang otoy at itong ilhon na tinuod na rin rin siya o mga saksi. Sa husgado ng presente ng taong witness sa mga kapitado, dapat credible ang witness. Ang credibility sa mga witness, wag kong langay sila mga referensya, kaya naman, mga in-English, mga Amerikano, wala, wala, dihan ang mga otor. Pamatot eh, na ang otor, di na ako patko ko dito so, wala, lihat po na ang pamatot eh. Nauna na, hindi madawat na rin ako, hindi madawat na credible, ang credibility of the witness, di kapasada, ang tawag nila o standard reference, asa ka magpagi, para sa ako, ang standard na reference na tiyuhod na tugan, ang Ginoo mismo, na may tugon, o ka mga apostolis sa mga kumisasay! Pero hindi lang mga bako, mga nagsuwat kung libro mula ito ang Panginoon. Hindi tayo 100% na tinuod. Maroon na nga, dumaluha pa na. So wala nila mabasa sa Biblia o Preferensya. Hindi nga pamatutan ko mo. Ayaw ba siya? Ayaw ba siya? Ang ginoon nila kanina, kung nagdili, pinagaling kumasa. Kaya ang literatura ng kapatalan. Kung ipasagot, huwag yung nabasa. Kaya huwag yung nabasa, butbot. Butang-butang na. Kung nagdili yung mga tao, pitutang-butang sa oon na pamana. Last 2 minutes. Okay, hindi mo nilagin mo, huwag yung pitutang-butang, maradala yung Indonesia. So mga itsoon ko, mga regala, depresent na ko ang pagkuba na ang tinuod ng ito ko din sa sultanan, mga Jewish, Christian, hindi mga Romans. Wala siya ang utahan ang ilang naman, tinuod pa rin! Mga tinuod! Ang tuna na lang ninyo na ang sinugdanan ito ko din sa hindi mga Romano, mga Romano. Pero kaya dito sa itong bagdol, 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 kaya
matuod yun. Makakabalo ito. Kamatulungan. Oo, salamat tayo. Dito po na ako ito ko, balang buwan. At ibigay ka sino. Ang kailangan. Time's up. Okay, summary. 5 minutes sa affirmative. Time in. Maayong hapon pag-usap. Matod pa ni Pastor Rulli, with your respect sa iya. Kato mga encyclopedia ang atong gipang basa, historical books to, matod pa niya, but-but. Sa Isaiah 41:4, kinsa may naghimo sa kasaysayan. Kinsa may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Ako ang Ginoo. Yadiha na sa sinugdan. Og anaa usab sa katapusan. Niining adlaw mga kaigsunan, dili ako ang ginganlan nagbutbot. Ang atong Ginoo ng Hesus Kristo. Ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. O Ginoo sa mga Ginoo. Dugang pa, matud pa niya, kano magdadaman ta ng mga libro. Kano mga libro nga sinuwat ng tao, duha-duha ana. Niya nagdahaman ka ng mga libro niya. So nagdaha siya mga libro karon, gawa siya mo to! Pero kita mga kaigsunan, di manipili-pili ang ato. Muuyog dili atong dawaton. Mauna ang mga tao ginagpangita sa kamatuuran. Dili, pili, pili! Dugang pa nga kaligunan sa Biblia, kay ganahan magkagbiblia. Living Bible, Job 8:8. Read the history books and see. Ako jung gi-examine siya karon. Punang ako siyang gi-follow up pag-ayo. Unsay ikasulti nimo sa standard reference? Unsay yang sulti? Bot-bot. Duha-duhaan. Muna nga, niining kagabhion karon kinsa jod ang nisubay sa kamatuoran, Isaiah 41:4, ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan, dili si Father Darwin, ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Muna nga, nasubo ko pag-ayo karon nga naman, daw giyagaan niya ang mga historical books, daw nituo pa siya sa iyang kaugalingong opinion. Matod pa niya, para na ako, balik-balik, para na ako. Unsa may sulti sa tugino? 1 Pedro, Kapitulo 1:21. Nyalikayan na to ang kaugalingon na tong prinsipyo o opinion. Niining hapuna, mga kaigsunan, wala jud ko magdala sa akong opinion. Dokumento ang akong gidala. Munang mingon siya, gawa kuno ko sa topic, noong saba, siya na may dideklara. Ang mudeklara niya na dili kaming duha, kundili ang moderator. Last 2 minutes. Munang mga pinangga ng mga eksunan, akong gi-follow up ang mga historical books, pagpangutan na kaniya. Pagpadayag ka to, nga ako nga nagdala din ni Tindog, wa magdala sa akong kaugalingong opinion. Busa, mga kaigsunan, standard reference versus private opinion. Nirining, hapuna, mga pinangga, nga mga igsuon. Matupan niya, tora sa focus sa mga Hudiyo. Wa jud siya kapakita standard reference founded by anyone else ang Roman Catholic Church. Muna nga, wa maguba niya ang akong affirmative speech. Kung matod pa niya, gano mo matawag mo Roman, Kaudiyo man ang isangyawan, wa siya kabantay. Ya sa Lucas 24:47, ang pagsangyaw sa mayang balita, magsugod sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem, Mateo 28:17, panlakaw ka mo sa tibuok kalibutan. O, nalipay ko kaganina. Kaya gikutlo ang Roma 1:7. Nya kabong taga Roma, gitawag sa Diyos. O, ang inyong pagtuo, gipakailap sa tibuok kalibutan. Unsa man ang kahulugan, anang pagpakailap.
mo na gitawag Catholic Universal. Muna, niining hapuna, nalipay ko, kay nigawas ka na sa iyang baba. Oh, dugang pa ni Ana, si San Pablo, niabot sa Espanya, sa Roma 15:24-28. Muad to usap ako sa Espanya, o ang taga-Espanya, mo ni Christianize na to, tinhi sa Pilipinas. Bosa! Okay, atong hatagan og masipang palakpak ang atong duha ka debaters. Palakpak mong tanan. Og nahuman na ang atong proposition number 1. Mo proceed kita sa atong proposition number 2 og pagabasahon kini sa akong co-moderator ang proposition number 2. Proceed. Okay. So, cultural, the 5-minute summary, both sides, we're going to do the first speaker. Okay. No cross-examination and no objection during the summary. So, magbibigay po si Pastor Rolly. And then, Alex Sapik. Okay. Okay, so proposition number 2, pamatutan na ang tinuuhan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya. Okay, 15 minutes, Pastor Rory. So, salamat kayo. Lahat ay daghan ng mga igala ng mga referensya, mga igala. Pero ang kanunay pagsidakan ng Ginoo may naghimo sa Gesalem, so malilindo itong mga Iglesia na tinamak sa Ginoo. Ato nang i-resito, kahoro na ito ang mga Iglesia na ang Ginoo may nagsuwa. O kano? O kano na bagong kumatutan na ang tinuohan sa United Pentecostal Church tinukod ni Kristo sumalang sa marabasa sa Biblia o referensya. Ang United Pentecostal Church sumalang pa sa tanaw ni Mos Gugel 1945 nagsugod isa. Labot na o 125 ka mga naso, karoon, o ano na isa, ang tasin ko ka mga territories, karoon tayo sa mga territories, worldwide. So, pero, ang atong pamatugan, sumalastima, hindi ang unsay kasaysayan sa United Pentecostal Church. Ganon ka, hindi sa mga tao magsunod, hindi na may akong trabaho. Ang ating trabaho, napamatugan, tumala sa mabasa, sa Biblia ang referensya, ang tinuuhan. Ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Okay, hey, ako nga, ipakita ninyo ang Articles of Faith sa United Pentecostal Church. Mabasa din din ang tinuuhan. Na si Kristo at masahon, nakita ninyo Articles of Faith sa United Pentecostal Church. Jesus Christ manifested in the flesh. Jesus Kristo nagkapatao. Mauna yung tinukuhan sa United Pentecostal Church. Yeah.
Kung napang may referensya. Libro kaya sa Osaka Theologian na wanis ang tawag nila kapag ko si David Bernard sa yung libro The Wanis of God page 127 na ngayon na okay the Son of God refers to God as manifested in the flesh. So, nabasa sa referensya. At ito sa Biblia. Na si Kristo ng pagkatao. O niya kay niyaman yung dirmahan na iyong supakon ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Matupad rin sa unang Juan 4:2 ni saksi ni o nagpamatuod ni si Apostol Juan na si Jesus Cristo nagpakatao. Unang Juan 4:2 inyong may maluan ng Espiritu sa Diyos pinanginini na matalusan ng Espiritu magkaila na si Jesus Cristo nagpakatao. Sumala sa Juan 18:37 si Kristo mayon ang nagtungkod niini tinuhana. Juan 18:37 o si Pilato mayon kaniya hari kabalihay si Jesus pinumag kaniya sumala sa inyo mo ako hari o alang niini ako nagpakatao. Ang ibarugan, amo ang
nga mga eksobon nga gina sangyaw. Wala ni nagikan kang parham. Mato pagilitok ni ninang parham. Baka ni kong kaya. Huwag yung mag-iila na. Gikan din niya mismo sa tinuhan sa mga apostolis. Ato kamasahon ang unang Timoteo 3:16 kaya na ay linsingin ka. But o dili, malalas ka na ko kayo ang tinago sa atong tinuhan. Ang Diyos na kaya ang Diyos sa lawas. Tingnan ka ng otro, bot-bot. Mga eksoon, mga ikala at mga eksoon rinay ang kahaponon. Ako na pamatudan. Sumala sa babasa sa Biblia. O sa referensya. Nalilin ko, dinilingan lang ko, dinilingan kay Bernard, nga ihapod nga git, pamatudan nga, insakto na nga pagtuo. Na kanang si Kristo nagpakatao. Nagpanikad na sila nga i-cross-examine ko. So, muraman og daan na ning hangyo. Atoa na lang siguro ning abote. So ako na lang i-cut ang akong oras kay gawas nga hapon na unya napamatud-an naman po. So, kusay oras? Pila ka oras? Okay, so... Ako na lang eh. Okay. Wave ang oras nga nabilin. Kaya ano man, dali, ramagunin mo parok. So, atong respetuon ang rights ni Pastor Laugan na iyang gi-wave ang iyang remaining time. So, kung mauga na, mo proceed kita sa atong 15 minutes cross-examination. Reverend Father Gitgano, proceed. Unang pamutana. Ningon ka kaganina nga ang imong tuhuan ang kasaysayan nga sinulat sa Diyos. Pamutana, nalaban nimo ang kasaysayan nga sinulat sa Diyos? Ah, ang Biblia. Eh, tubaga, tubaga. Na-record din eh, nga basahon nga ang Ginoo nagsulat og napulo kasugo. O gisaysay nila. Kasaysayan nga gisulat sa Dios. Di akong dala. Usahon rin nimo, brother. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kana ba mga libro nimo diha? Kasaysayan na sa Dios, dili. Kung nag-isgot og saysay sa Dios, history sa Dios, na ay uban din eh, nga kasaysayan, nag-isgot sa Dios. Na po'y uban nga, di po Diyos gisgotan. Sa ato pa, dili na kasaysayan sa Dios. Kaya yung Biblia, makayang yung ta nga mensahe ni, ang saysay ni sa pulong sa Ginoo, nga rin ato. Pero uban na ni, parehaning ethics, ethics, na kuya rules of order diri nga libro, mga saysay ni sa tao, mga business nga mga ethics. Sunod pangutana. Karon ni gamit mga Google. Tinuod ng Google sayop na. Sayop siya kon ang iyahang mga gipamatud-an sukwahi sa pulong sa Dios. Pero sakto siya kon nagdapig sa Dios.
Sunod pangutana. Kinsa may mo decide nga sakto sayo? Ikaw lang or ikaw lang ang mo decide nga sakto or sayo? Yes or no? Ang tanang tao kamaong mo decision og sakto bag sayo. Ikaw pwede, ako pwede, kamo pwede mo decision og sakto bag sayo. Sunod pangutana. Tinuod ba imong gisulti nga nagsugod mo 1945? Wa man ko mo ingon nga nagsugod me bag-o ra gyud sa buhoy. Og 1945. Sa ato pa, unsa may imong giingon nga nikutlo man ka nga niadtong 1945? Ang United Pentecostal Church maunay gisgutan nga nagsugod 1945. Pero ang atong tema ang tinuohan sa United Pentecostal Church. Mauna nga pangutana sa sibo sa tema. Sunod pangutana. Kinsa may nagsugod ining tinuohan na niadtong 1945? Ang akong gibasa dire, ginutanam sa kinsa, si Kristo ang nagtukod ining tinuohan na nga siya nagpakatao. Wala ko mag-ingon nga United Pentecostal Church tinuohan eh. Ang iyang tinuohan ining United Pentecostal Church nga si Kristo nagpakatao, mao'y tinukod ni Kristo. Sunod, pangutana. Kay niangkon man ka nya ang United Pentecostal Church base ang imong gidada ya photocopy. Unsa man ang referensya? Kinsay nagsuwat ana? Ang ako ang tema nga gisgutan nato ang United Pentecostal Church ang ilang pagtuo mo nang nagdako og artikulo sa pagtuo sa UPC. Oh, ana. Mao na ang hinungdan nga ako ning gipresenta ra gyud nga wa ko na kay silence sa mga audience moderator time no pareho sing sige para nga makaingon mo nga wa ko nagtumo-tumo mabasa gyud nga mao jud nay tinuohan sa United Pentecostal Church mo nang nagdako og articles of faith aron nga mabasa og ang tinuohan sa United Pentecostal Church gibasa kanina nga si Kristo nagpakatao. Maunay akong ipamatudan ang gitukod. Dili ang UOPC mo ay gitukod. Akong ipamatudan ang tinuohan. Sunod, pangutana. Imong gigamit ang inyong kaugalingong artikol. Nya kamong tinuhuan ninyo tinukod ni Kristo. Ang pangutana, sa ato pa inyo-inyo rana? Wala kay laing referensya di ha? Gawa sa inyo ha? Nagbasa ko sa Biblia. Nagsuporta si Juan. Nagsuporta si Pablo sa unang Korinto, unang Timoteo. Buti pasabot, dili ni amo-amo ora ang tinuohan nga si Kristo nagpakatao. Sunod, pangutana. Pwede ba ihatag nimo ang specific na teksto nga ingon ang apostoles ang among tinuohan United Pentecostal Church? Yes? Naa? Wala? Mr. Moderator, objection. Major sa objection, what's your objection? Wa sa tema o wa po sa akong pagpamatuod na ang United Pentecostal Church okay. Tinukod ni Jesus Cristo. So let's stay on topic. Sa ang tinuohan! Ang bilis! Okay. Ang bilis sa United Pentecostal Church! Okay. Sa proposition number 2. Layo mano mo English. Bilis. Sunod, pangutana. Okay, next question. Pangutana lang ko sunod. Imong din ang kunon karon nga ang inyong tinuhuan may tinuod pero dili ang United Pentecostal Church. Ang among tinuhan ang kunon nako nga tinuod o ang United Pentecostal Church di pod piki, tinuod pod. Sunod, pangutana. Wa pa kumahuman. Kumahuman. Bisan pag unsa diri nga pundok, Iglesia ni Kristo, tinuod na siya nga Iglesia ni Kristo, Baptist, tinuod na. Dili na mga piki nga Baptist, tinuod na sila nga Baptist. Bisan pagani ang mga
bakat dili mo natuohan kung bakat kun ikaw buto nga tinuod na nga bakat ang mga butang tinuod. Sunod pangutana, kay tinuod man day po ang United Pentecostal Church o ang inyong tinuuan. Ang pangutana, unsa may kalainan sa tinuuan o sa United Pentecostal Church? Kay imo man ang gibuwag. Ang United Pentecostal Church ngala na o denomination. Pero ang tinuohan ani ang iyahang giila nga pagtuo o gi panudlo. Mao na ang kalainan sa United Pentecostal Church o tinuohan sa United Pentecostal Church. Sa ato pa ang tinuhuan ug ang United Pentecostal Church dili mag-usab. Sa ato pa ang tinuhuan ug ang United Pentecostal Church dili mag-usab. Apagutanan ako, ang inyong tinuhuan o ang inyong simbahan, dili din nagkainiusa. Ngayon kita huwag man mag-united. Ang pagtuo o atinuohan, wa ba kuno magkainiusa sa United Pentecostal Church? Ang nagdala-dalaan ng tinuohan, na si Kristo nagpagkatao, mga United Pentecostal Church, nagkuyog, nag-uusa ra, duwa na mabuwag. Kaya gibutang sa utok, gibutang sa kasing-kasing, ang tinuohan, wa mabuwag. Kay wa man ni mabuwag. United lagi. Kay wa man ni mabuwag, diay, matod pa si mong tubag. Ganong si mong explanation, pwerte mang buwag ah. Ang atong mabasa, United, wa babasa diyan divided mao na nga di yun madaan ang istorya United yun gihapon kaya bisan pa og na ay mga punto nga dili magkaparehas pero nagkuyog bi kay United. Sunod pangutana kay nagsugod matod pa ni mo ni atong 1945 ni tungha ang United Pentecostal Church. Pangunta na, sa 1944, wa pa ba yung United Pentecostal Church? Wa pa lagi. Ang among tinuohan, wala may giklaim o wala may giangkon bisan asan niyo pangitaon. Ang United Pentecostal Church si Kristo nagtukod. I tell you, sa trick na patuoran, mao na nga dili mi madismaya o maguol nga ingnon mi nga wa gitukod ni Kristo ang United Pentecostal Church. Pero dako na mong kalipay nga ang among tinuohan. Gitukod ni Kristo. Sunod pangutana, unsa man joy tinuod? Ningon ka nga dili mi maka-trace back kay 1945 brami. Nya karon na pud mo angko na pud ka nga kamo ang tinuod. Okay, sir, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Ayaw ko pasangin liya ng mga pulong wa na ko ulito ka. Dili ka maka-trace back. Ay, naging on ako nga dili ka-trace back sa among kung mao ka na nga maka-trace back. Mr. Kamo. Moderator, ironing kung, ka. Okay. Di na tamang object kay malangay ta. Sunod pangutana, kay maka-trace back man day mo panahon sa mga apostoles, kinsa may leader ninyo sa 1945? Atras, 1944. Mr. Moderator. Kalaban yun. Ang tema mo ay pangutana. Sama ng tisbak-tisbak, muli hayo magkasag. Ang akong gipabarog, maoy juba. Ah, hindi ang anong mangutana magkaroon ng mga dili diha ang akong gipabarog. Ni ingon ka, Pastor Uli, kaganina, nga maka-trace back mo. Mo nang gipaluapan ta ka kung tinuod ba imong gisulti. Nag-excuse na. Me. Excuse me. Okay. Sene. Ang tinuohan, ang ako ang giingon nga sa putulis. Sa ato pa, ang UPC, ilahin na to ha? Ang tinuhuan, mo'y maka-trace back, dili ang United Pentecostal Church.
ang United Pentecostal Church nga tao kung... Dili maka trace. Ato. Ade, tubag man eh, tubag man eh. Kada bang tao nga nag-angkon nga United Pentecostal Church siya. Siya ang spot, pero kanang ngalan sa pundok, di man na kalihok, ngalan ra na. Oh, di na kalihok na ngalan. Pero kanang tao, makatrace siya asa gika nang mo bitaw nakatrace ko? Oh, natrace na ko nga kining tinuhan nga si Kristo nagpakatao. Gikan din sa mga apostolis. Oh. Sunod pangutana. Nikutlo na mga kasaysayan. Niyas akong dokumento karon ang kasaysayan nga nagpadayag Pentecostalism start 1906 sa Topeka, Kansas, Los Angeles, California, USA. Ang kunon ba nimo nga gikan namo sa Amerika nagsugod? Sumana sa dokumento. Yes or no? Kanang pangutanaha akong ang kunon nga wa may sa Amerika nagsugod. Magaling ko kadto sa Amerika. Pangutanan ako, Pastor Uli. Ako ba yung pangutanan? Oh. Kamu, gikan mo sa Amerikan. Sugod? Gikan ka atong Amerikan din eh. Wa, may ka atong Amerikan. Wa, may nagsugod dito. Ang akong pangutanan, Moni, ang inyong simbahan ng United Pentecostal Church started sa Amerika. Sakto ba ni sa'yo? Sakto na kung ang pundok ngalan United Pentecostal Church, pero ang among tinuohan na gipamatud-an karon, ang tinuohan nga among gipamatud-an karon, si Kristo ang nagtukod. Ang among bilis. Ang among bilis. Sunod pangutana. Maoy pangutana ang bilis. Last one minute. Sunod pangutana. Kay imo mang giangkon nga nagsugod sa Amerika. Mr. Moderator, naabot ang Amerika. Layo na kayo ta, mahaponan ta ni dito ka uli. Ang tema, tinuohan. Okay, moderator's time according sa atong arrangement sa atong proposisyon, klaro. Pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia referensya. So diha ta mubase kay mao may gipirmahan. So Father Darwin, proceed sa imong question about sa tinuohan sa United Pentecostal Church. Mr. Moderator, ako pangutana mo lead sa topic. Kay ang tinuhuan nga original magsugod man sa Jerusalem. Wala nang mutana kung anong nagsugod sila sa Amerika. Kasi sa Jerusalem man nagsugod. Tubag! Ang akong gibasa kanina sa Biblia, wa ko nag-ingon nga ang tinuohan naggikan sa Amerika. Sunod. Tubag sa unang Timoteo 3:16. Ang apostolis mismo ang nag-ingon, si Pablo, di malayas na ako ang tinago sa among tinuohan. Dito na nagsugod na nga tinuohan wa sa Amerika. Sunod, pangutana. Sayop kayo nang gisulti sa mong encyclopedia. Ikaw may husto. Asay, tuwa na mo ang encyclopedia o ikaw? Di pa ko mo ingon og sayop og di. Kaya wako kadrumo ko sa ingon niya. Time's up. Time's up. Okay, time out na no. So atong palakpakan ang duha nato ka mga debaters. So human naman ang affirmative stand o ang close examination, mo proceed kita sa negative side, 15 minutes destructive speech. Sa pagsulti ni Modre, mo start ang atong time. Salamat kayo mga pinangga nga maigsuon. Kabantay mo wa siya kahuman sa iyang affirmative speech. Meaning to say, lunlun personal opinion lang ang ilang gibarugan. Kita, bisan pagpabuntagan ta, daghan kayong ebidensya, makapugog! Muna nga! Moderator's time, audience, among gihangyo nga dili ta mo utter og mga bad words.
Ang gi-allow lang during sa entire proceedings mao ang pagpamalakpak. So akong gihangyo nga diri usab sa habig dire sa kampader Darwin nga atong i-maintain nga dili magsulti dinhi. So reminder na no dili sa pikas habig nga while nag-talk si Father Darwin walay musulti sa inyo. Kaysa atong rules ang pwede lang musulti ang debaters o ang moderator. The rest, ayaw na mo pag-utter o mga buot ninyong isulti. So, maminaw ta sa duha ka debaters para makauli ta sa atong balay, makadala ta o nindot na pagtulunan. So, proceed. Anhin na to, makita mga kaiksunan, nga wata maglisod. Nga naman, perting daghana ang atong referensya. Pero nga kung pinanggang nga iksuon, puro opinion lang. All opinions are equal with the absence of evidence. Ang tanang opinion, patas lang kung wa kay gigunitan nga ebidensya. Apan nagtindog ako karon, dala ang daghang referensya. Dili ta patas dinhi. Lamang kita. Og si Kristo nagtukod og simbahan. Mateo 16:18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw nini matutukuron ko ang akong iglesia, og bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Unya, unsay iyang gisulti kanina? Ang akong tinuhuan. Gipuwag niya ang iyang tinuhuan og ang iyang simbahan. Pwede na. Ang angay, ingan ining mga pinangga na itong mga igsoon, divided Pentecostal churches. Dili na united. Mangutan na das imong sidula, bayunita ni mo, unsay imong tinuhuan. Unsa may imong ibutang? Mingon na ka, our beliefs. Dili ni mo mabuwag ang imong pagtuo sa imong simbahan kay usara na. Mismo ang ngalan sa ilang simbahan nagpamatuod na ni anak united gaane. Unya mao na nangutana ko kaganina dala ang dagko nga libro nagsugod raman dining Pentecostalism matud pa dinhi sa The Concise Columbia Encyclopedia 3rd edition dako kay nga libro ug lisod ko maglisog kong pasaan eh. Page 674, Pentecostalism, fundamentalist Protestant religious movement that grew out of the holiness movement in the U.S. Nangutahan ako kaniya, kano nagikan man mo sa Amerika? Ang iya pong tubag, layo kayo. Masa pagtuunin mo, naka-adto na may Amerika? Dili responsive. Ang pangutan na, nganong ang inyong tinuhuan nagsugod sa Amerika? Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Ano ay istorya? Murag ribatan naman? Distractive na mga dokumento. Sama na nga, conclusion naman ang imo. Pastor Laogan, hinumduman na to nga ang iyang roles is negative. So, ang tanan nga iyang ipangsulti, negative tanan. Ang imo affirmative. So, tugutan nato si Father Darwin nga muhuman sa iyang negative speech. Sunod. Padayon ta mga kaiksunan. Oo, oh, na-distract yun si Bran. Kaya destructive speech man eh. Oh niya, dugang pa. Nga anong ato ning establish kay nagikan lagi ang ilang tinuhuan sa Amerika, made in America kini. Pero ang simbahan na gitukod ni Kristo, dungit sulti ka ganina, the history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem. Wa mangingon dito, the Roman Catholic Church began in upper room in Rome. Wala. Last 1 minute. Mr. Moderator, objection. Objection. Ang ako ang manggod,
tinuhoan. Lahat mo ko ng tinuhoan? Okay, so... Ang tinuhoan, mauna siyang pwede itawag sa ngalan sa organisasyon, pero ang tinuhoan, bilip niya siya. Okay. Na dili pwede nga iyahan kanang i-presyong kay lying man siya. Okay, okay. So, based sa atong proposisyon, ipirmahan kini sa duha ka habig, papatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church tinukod ni Kristo sumala sa babasa sa Biblia referensya. So Father Darwin, maone ang inyong ipirmahan nga proposisyon. O hinaot as negative, din hita mo buko sa atong topic because according to the rules of dialogue, number 4, focus only to the main topic. Debaters must not go outside the agreed topic in whole proceedings. Counter objection, Mr. Moderator. So what is your counter objection? Counter objection. Ako sa pastor. Wa ko magpamat-rebut direct tinuhuan sa Iglesia ni Cristo. Tinuhuan sa United Pentecostal akong giribat. Ganong na out of topic naman taan eh. Kung may pamatuod pa ko nga tinuhuan sa Iglesia ni Cristo, tinuhuan sa Baptist, ang iyang objection, mag-granted. Ang tinuhuan, mabutang ko yung tinuhuan sa United Pentecostal Church na gikan sa Amerika, pwede siya maminaw ato. Ganong mahimaw na mag out of topic kasi mag ang tinuhuan sa United Pentecostal Church. Counter objection, Mr. Moderator. With your respect sa akong co-moderator, ako hatagan siya chance na moruling na itong imong giingondre. Kasi masultinin mo. Okay, kaya nga itong pinirmanman, mao ang pamatudan ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. You know? Tinukod ni Kristo sumala sa babasa sa Biblia o referensya. So, distract only in this topic, so proceed ka. So kami duha nga moderator nagkaoyon nga atong sundon ang topic. According sa rules of debate number 4, nga debaters must not go outside the agreed topic in whole and entire proceedings. So proceed, Reverend Father Darwin. Salamat. Kupa ang iyang tinuohan. Counter objection sa Mr. Moderator. Counter objection. Counter objection sa. Lahi ang tinuohan o lahi ang tinuohan. Na ay Cebuano English Dictionary. Muna'y point na ko, Mr. Moderator, lahi ng tinuohan o ang tinuhoan. Tinuhoan may ang ginaingon. Tugutin ko sa pagbasa. Oh, sige, go on. Mr. Moderator, okay na? Okay, okay, proceed. Okay. There is a dictionary. Tinuhoan. Mauni siya ang pagtuo bilis sa English. O ang tinuohan, ideology. Kana nga tinuohan, ideology na siya. Okay, okay. Ang ideology, itanaw na to dire, ideolohiya, ang pagtuo nga gila. Okay. Dili kay pundok sa tinuohan. Dili pundok. So atong nakuha no ang explanation ni Pastor nga ang iyang proposisyon ang tinuohan sa United Pentecostal Church. So as moderator, musubay gyud ta sa atong gipirmahan nga role. Counter objection. Okay, let's grant the Mr. Moderator, counter objection. Let's grant it. Ang iyang gikutlo ang ideolohiya pagtuo nga giila. Unsa meaning ideolohiya? Pagtuo nga giila. Nya diri pod tinuhuan, tinuuhan o ideolohiya? Synonymous ra. Synonymous. Managlahi ang pulong, maura ang kahulugan. Dili synonymous. Okay. Kay lahi ang pagtuo nga giila ug lahi ang belief o ideolohiya. So mauna nga ang gigamit nato, di pa baro, gipirmahan ako, tinuohan man, tinuohan gamita. Tinuohan gamita.
So, iruling. Okay, let's so, grant it to another person. No? Clarification. Para mag-abot ang tanan, para mag-abot ang duha ka habig, unsa man kay pagsabot ninyo sa tinuohan? Pundok, relihiyon, or pagtuo sa usa ka pundok? Kinahanglan nga mag-abot ta din he kay kun di ta mag-abot dili gyud ta maka-proceed sa maayong destinasyon nining atong proposisyon. Mr. Moderator, para mag-abot ta according kang Pastor Laugan, ang iyang tinuohan mao ang gituohan sa usa ka pundok. Sa imo po Reverend Father Darwin Gitgano, unsa man po ang tinuohan sumala sa imong pagsabot? Dili na siya mabuwag. Kaya kung doon na kay pag doon na kay reliyon, doon na kay gituhuan. Please, okay. Pagkaika, ang tawag anak kung may pagtuo, HS. Okay. Mo na nga di siya mabuwag. So, okay, mo na nga, divided na ni. So, okay na. So, Pastor Laugan, kumpurmi ba ka ni atong giingon ni Father nga ang tinuohan, dili magtuo sa imong gituohan o kanimo nga nagtuo? Di, Mr. Moderator, kaya nga no, ako may nagpabarok. O niya, ang akong stan, mo iyahang basihan. Dili ang iyahang kaugalingong panabot, mo ibasihan. So, kang akong tinuuhan, nagipasabot, kaya ka ng belief, sit o belief, nagisit, kaya mga pagtuo, mao na ako ang ipasabot, kana mo iyahang atakihon. Dili ko pwede, nga iyahang atakihon, sa dili, mao iya akong gibarugan. Okay. So, kay dili man, sit o belief, mo kumpurme si Pastor Laugan, so, objection overrule. Masustain. So bayon yun nato ang rules nga napirmahan. Ang gituuhan. Dili ang pundok, dili ang gituuhan sa usa ka pundok. So Reverend Father Darwin Gitgano, na kay remaining 11 minutes. Proceed. Gupa ang iyang gipresentar nga tinuuhan sa United Pentecostal Church. Okay. Ako yung isundan siya sa iyang referensya. Ang pagtuo ay ideolohiya. Ang ideolohiya, tinuuhan. So, sa iyang referensya, wagan ni mo dapig niya. Ikasubo na to. Sunod! Kining iya. No side comments! Oh, no side comments! Ako man eh, affirmative speech man eh. Affirmative speech na ko eh. Ang no side comment, during question na lang, sir. Affirmative speech. Mukomento, chukuri mo! Okay, proceed. Agwanta ha, John. Okay. Sakya na to sa way pag-uyon. Yang iyang United Pentecostal Church nga gituhuan. Mao ang tinugod sa ato Ginoo. Nagpaabot ko. Doon na sa mga tekstos Biblia. Pero wa joy butang dito nga ang gituhuan sa United Pentecostal Church gitukod ni Kristo. Nadungog ninyo wala? Niingon lang siya, ngo, gitukod yun mi, oy. Bastard yun. Basta gitukod yun mi. Unsa may kalainan ni pastor sa Baptist, na kami po, Father, tinukod sad mi. O niya, ang iglesia ni Kristo po, kami sad, tinukod sad mi. Unsa may gisuwat sa Mateo 16:18, I will build my church, singular, plural. Wa siya magingon, I will build my churches. Muna, niya nga itong pinangga ng mga igsuon, nga ang ilang gituuhan, ito na nagsakyan eh, gituuhan, igo ra sila nagtuo, pero why ebidensya? Pito kita, ang atong gituuhan, walang natutuho eh, doon na patay ebidensya. Perteng ligoon na! Di matapang ba eh? Is it amazing? Is it surprising? Naaday gituhuan nga way pundok. Asa ka nag-exist ang usa ka gituuhan nga way pundok? Basig makasulti ni Sharon. Ang ila, doon na sila gituhuan, doon na po sila'y pundok. Kaysa buhat 2:47 nga iyang gibasa, tumbasahon. Pagbalik. Nga daghan ang nagadani sa tinuod niya simbahan. Giday di lang Diyos o gikaimutan sila sa katawan. Yan ang gutlo ganina. Og matag adlaw, gidugang sa Ginoo sa ilang pundok ang mga tao nga nangaluwas. Pundok.
daghan, matupad na libo-libo na ang na-converted sa first century ng mga apostoles. Pero ang pangutana na ko ninyo, pila pa man mo kabuok? Sa ato panigamay din eh. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Di lagi pundok ang akong punto. Okay. Di lagi pundok ang punto, akong pundok ang gituuhan sa pundok. Ayaw gawas pa. So, parayon ta? Pagpabilin, Mr. Moderator. Bakit itong i-connect na to? Objection. Di lagi magsilbi, Mr. Moderator, na ang pundok o ang tinuuhan. Ibang... Sige, sige. Padayon. So, pada Darwin, ato lang respetuon ang iyang posisyon. Okay. Ang gituhuan nga matuod nagikan sa Jerusalem. Ang ila kay gituhuan gikan sa Amerika. Atong basahon. Ay nag-object diha kay gituhuan akong gigamit. Di na ko mo hisgot og pundok. Gituhuan. Ang gituhuan nga mao ang United Pentecostal Church nagikan sa Amerika. Wala magikan sa Jerusalem. Unsay gisugdis kayo? Okay, that's objection. Dili mao lagi ang iya. Ang gituohan ko no, ang United Pentecostal Church mo ay among gituohan. Wrong. Assumption of wrong. United Pentecostal Church na ani sila gituohan, gituohan. Dili ang United Pentecostal Church maoy among gituohan. Objection, Mr. Moderator. Among gituohan. Objection, counter. Counter objection. Ang nasuwat dinhi dili gituohan, tinuohan. Lahi ang gituohan kaysa tinuohan. Okay. Ang gibutang dire tinuohan, dili gituohan. Paunahasan eh. So clarification. Paunahasan ako. Clarification. Unsa may imong gipro Pastor Laogan, ang gituohan kana laging tinuohan nga belief. Dire. Tubag. Unsa man ang naa sa proposition, gituohan o tinuohan? Tinuohan. Dili gituohan. Tinuohan. Ang iya bagod kay pundok man. Isa isa. Tubag ka sa para maklaro ta. Di sa imong proposition pamatud-an nga ang tinuohan. So dili gituohan. Kay lahi man ang tinuohan o gituohan. Motong may presensya o article of faith. Moto ang ilang gituohan. Pero dire sa ilang proposisyon, tinuohan man, which is referado sa pundok. No. Okay, okay. Gawas kon ang oh. Gawas kon ang proposisyon pamatud-an nga ang gituohan sakto si pastor nga mo present og artikulo sa ilang pagtuo kay ang gituohan man. Pero dinhi sa proposisyon ang tinuohan man which is referado sa United Pentecostal Church. Ito. Abas si moderator, wait lang, kulang ang grammar, excuse me. Ang grammar tinuohan sa sa. Okay. Tinuohan sa. Tinuohan United, sa. United Pentecostal. Sa. Mao lagi ang atong arrangement. Dili man gituohan. Ni aman diri o na mabasa. Ang tinuohan diri giila nga pagtuo ideolohiya. Ang giila nga pagtuo. Counter objection, Mr. Moderator. Ang gigamit o gibalik-balik niya kaganina, gituohan. Og akong gi-review, tinuohan. Sa biodata ninyo, dunay tinuhuan. Imong ibutang dito, Roman Catholic Church, kung Pentecostal ka, United Pentecostal Church. Dili ang imong gituuhan. Maoy tima, Mr. Moderator, maoy tima. Okay, let's tinuhan. Stay on the topic lang ta. So, sa, huwag natin bawasan po, no? Huwag tinuuhan lang. Basahin natin yung buong topic, pamatudaan na ang tinuuhan sa okay. United Pentecostal Church. Dili tinuohan lang, tinuohan sa United Pentecostal. So focus po tayo dito. No. So para di kita maglangan no kay lahi-lahi mo mag definition. Og wa mo mag-abot. So ang mahimo sa moderator dili may pwede maka-judge kay naka pirma naman mo nga tinuohan. Tapos sa kapastor lahi ang iyang interpretation sa tinuohan o kang Father Darwin. So kinahanglan mag-abot ta din higaron kung madawat pa nato nga kining tinuohan o tinuohan pwede ra i-unite na to as one. Kana kung mo sugot ka
pastor, muproset ka. Pero kung wata magkasabot at ang tinuuhan, kay lahi ang iyang pagsabot ni Father o lahi po ng imo, so dili ta pwede magkaabot. Counter-objection, Mr. Moderator. Base sa to topic, gitukod ni Kristo. Dili ang gitudlo. So, therefore, wa jud ko musimang. Kay ang ako diri gitukod man, wa man gitudlo. Kay kung gitudlo man ha, mo na gituhan. Kay gitudlo man, gitukod. Tinukod, wa gitukod. So tinukod siya di sa Mr. Moderator, tinukod. Okay. Wala, Mr. Moderator, susme, wala ko nag gama og ako ang gawalingong kahulugan. So nakasabot ko sa imo, Pastor. Nakasabot ko sa imong side nga ang imo diha pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church of Christ. Mao na nga ang posibilidad dinhi nga pwede tang magkaabot. Kaya ang imong both ipasabot ni Ana as affirmative, mauman ang gituohan kung teaching, while ang kang Father Darwin, mauman ang pundok. So which is, dool ragyan kayo sila o relasyon. Kay dili man pwede nga doon na kay pagtuo, nga wapoy pundok nga nagtuo sa maong pagtuo. So para makaabot mo, naata sa sinterno, okay nang imong giingon nga gituohan. Ang kang Father Darwin, ang pundok nga mituo sa tinuohan. So pwede ba karon nga para magkasabot mo proceed kita, pwede ba nga atong idugtong na lang ning tinuohan o gituohan nga ang nagtuo, doon na po siya pundok sa pagtuo nga nagtuo sa usa ka article of faith. Karon Mr. Moderator, karong tayma, ang ako mag-uinag. Okay. Paparog. Ani nga tinuohan unya ang basihan niya nga mukagon kon unsa istana ko kon unsa akong baruganan kung gusto niya nga magdayon dagkahuman ani iyang uyunan nga mao na ibuot na ko ipasabot na iyang gubaon. Okay, so ang ako pautan ako pautan ka na kung dili ka mo uyon imo ng rights o mo ruling ko nga masustener ang imong objeksyon. Kay dili man nato pwede ikaw may affirmative. So ikaw may nag-construct, ikaw ang nahibalo sa construction sa imong affirmative stand. So as ruling sa moderator, i-sustain nato ang iyang objeksyon nga subayon yun nato ang arrangement dinhi sa atong proposisyon. So, Father Darwin, mo ba po na imong role? Okay, yes. Kaming duha, moderators, nagkauyon, na ato lang yung subayon ang napirmahan. Base sa presentation ni Pastor Laogan, nga ang gituuhan sa United Pentecostal Church. Correction lang, tinuuhan. Tinuuhan. Tinuuhan lagi. Dili gituuhan. Tinuuhan. Okay, proceed. So, salamat po sa moderator. Salamat. Padayon lang. So, ang tinuod, sinonimos, Ramonguna. Wala nga, nangita lang dyan siya gamayng kuti. Gano man, wala naman siya ikasulti. Kita, pati naghanap pa, pugan man ta. Wala nga, ay napugong kay way, kurinti din eh. Agwantahalan ning kamatuoran nga dala na ako. Piyong lang, ang iglesia o ang tinuhuan. Dali ko na ko ha, ang tinuhuan nga original. Nagikan, Lucas 24:47. Kinahanglan nga isang yaw pinaagi sa ngalan ang mensahe mahitungod sa pag-inulsol o pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Apan ang ilang tinuhuan. Tinuhuan. Dili man na mo exist kung may pundok. Mo exist na siya kung dunay grupo nga nagtuo. Muna nga, naibong lang ko, kasabot na mo. Sabda lang na, sabton lang na to. Gano man, klaro po na, isang waka, iskwila elementary, tin aupas utong tutok, ang atong gipasabot. So imagine na ka, naibayurita ni mo, ang ibutang na, kung sa itinuhuan. Isuat ni mo na, it refers to your religion, Christian denomination. So pag, para yun, ang matuod nga tinuhuan, gisugo jud sa Ginoo. Sugod sa first century
Pero inyong nadungog ka kanina na 1945 lang nagsugod ang ilang tinuuan. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Huwag kumuinon. Tungod kay ang United Pentecostal Church, dili mo i-point na ko nga tinuuhan, maunang mali ang i-assume nga 1945 ra nagsugod ang among tinuuhan. Kay grand tinuuhan. So again, akong ipahibaon noong ang affirmative ang ingang gipresent ang tinuuhan, which is according sa iyang interpretation ang teaching. So mauman to ang iyang gipresent. So as affirmative, iya nang right nga mo presentar o iyang giconstruct according po sa iyang proposition nga gipirmahan po ni Modre. So wala tay mahimo ni negawas sa pagsubay gayod sa kung unsa ang arrangement diha sa atong topic nga gipirmahan. So Reverend Father Darwin Gidgano, proceed. Once again, guba ang giingon niya na tinuuhan sa United Pentecostal Church. Pertinent yung guba. Para Mr. Predator, padayon ta. Sa Roma 10:15, kung saon man pagwali sa mensahe kung wala ipadala ang mga mangwawali. So iyan ang nanggisulti 1945, dili na gikan sa kung baba. Ang isda makuha ra sa yang baba. Manang sakit man jud ang kamatuuran. Gika na niya, ha? Wa kumukutlo ang nagreferensya. Nalipay gani ko kay iyang dimension 1945. Niya akong ipalo up sa to pa 1944. Wa pa mo? Wala pa. Mauna nga, wala ko maglisod niini. Ang iyang gibuhat karon, iyang gidivide ang tinuhuan ug ang gituhuan. Niya siya balik-balik ka ganina, gituhuan ang mong pamatudan. Sa ito pa, ang ilang gituhuan, matutunay, gitukod ni Kristo. Muna yung akong gi, wak man yung kumukawa sa topic. Akong gi-probe gani, na dili sila gitukod ni Kristo. Ilaran ang pagtuo na nito, gitukod ni Kristo. Muna yung itawag o fallacy. Muna yung itawag o fiction. Unsa man ang fiction? It only exists in the mind, not in reality. Unsay fiction? Tinuod lang si imong hunahuna, pero dili sa realidad. Ang ato dili ni fiction. Nga naman, tinuod sa hunahuna, tinuod po sa dokumento. Akong gisundan karon. Unsa nga dokumento ang iyang gigamit? Article of faith. Kinsa man ang article of faith? Sa amo rapod. Muna ang gitawag self-serving evidence. Tamutanon ka, kinsay nag-ingon nga gwapo ka. Ako. Self-serving. Apan kita ninyo, ang mga dokumento, dili lang dokumento akong gidala, apil na ang mga dili katulikon nagpamatuod unsa katinuod ang atong gituhuan. Ang ilang gituhuan nagpapilin ra sa ilang hunahuna na tinuod. Apan dili tinuod sa realidad. Nga naman ang maong gituhuan nga gisulti sa atong pinangga na igsuon, tinukod lang kini og tao. Ang matuod nga gituhuan nagsugod sa Jerusalem, gipamisyon ni Kristo og naabot kini sa Antioquia. Asa naabot? Sa Antioquia. Unsa may tawag sa mga tao nga naa sa Antioch? Antioquian. Last 1 minute. Hinga tugon, Antioquian. Dito sa Antioquian, sa Antioquia, sa buhat 11:26, sa dihang nakit-an niya si Saulo. Gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakiguban sa mga magtutuo diha sa simbahan o gitudlo nila ang daghang katawhan. O sa unang higayon, ang mga tinunan, gitawag nga Kristohanon dito sa Antioquia. Akong di-search sa Google, kay ganahan siya Google. Wa, joy! Gituhuan dito nga UPC, oy! Wala dyan! Wa mo exist ang ilang gituhuan dito. Ang ni-exist dito, kung pananglitan, og naa, connected ba sila? Kung pananglitag na. Time, time. Magpaabot ko.
Okay, thumbs up. So palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, so natapos na po ang speech ni Sir Darwin. Okay. So, punta na po tayo ngayon sa tinatawag na 15 minutes cross-examination by affirmative to negative. So, magtatanong po si Pastor Rowling kay Sir Darwin. Amen. Base sa kanyang destructive speech or negative stand. Salamat kayo, Der. Okay ba ka? Fight! Kaya na niyo. So, una na kong pangutana. Kay ang akong pagmamatuod, karimang si Kristo nagpagkatao, unyang ama o'y among tinuohan, sakto ba mi nga nagtuo may ining klase sa pagtuo? Din. Ang tuba, sakto, kaayo, kay kami usab, nagtuo niya na. Nagtuo may na, nagani may Christmas, kamuwa. Daagani may Christmas, pero ang uban, ganahan nagbunos, pero di mag-Christmas. Kamu nagtuo, kami nagbuhat. Dili lang mi nagtuo, Pastor Uli. Amo sang gipakita sa among liturhiya o nang doon namin Christmas season. Bawo nang kagduna ba mo'y Christmas season? Kay basing igo ramo nang tuo. Sa Santiago Dios 7, patay ang imong pagtuo, gaway buhat. Ang katoliko, wala lang magtuo, nagabuhat pa. Sunod pang matana. Kay sakto man may aling pagtuoha. Nganong ning supak magka? Ang akong gisupak kay imong gipatuo ngang imong gituhuan tinukod ni Kristo. Onya gitukod na tinukod ni Kristo. Tuwa jud kay mabasa diha. Nga ang gituhuan ninyo, gitukod ni Kristo. Nya kasi man gituhuan, United Pentecostal. Ang akong gipabaro. Irisa na lang ang United Pentecostal, diha gituhuan lang ibutang. Para masakto na ka. Ang akong gipabarog nga tinuohan sa United Pentecostal Church nga si Kristo nagpakatao, gitarutana ta ka, sakto ba may og dili, ingon ka, sakto me. Ang imong trabaho unta ron ang pagsupa pero kay question, oh, Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator, okay. Yeah, pangutana. Premise na, premise. 1 minute. Oh. No. Kay oyon man dai ka nga sakto me. Unya nganong ning supak mangka nga wala na koy question. Sunod pa tubag. Wa gibutang sa tima nga ang ilang gituhuan nga nataw si Kristo. Wala na diha. Siya mo out sa topic. Wa gibutang diha nga pamatud-an ni Pastor Ruling ang tinuhuan nga nataw si Kristo. Nga supakon man na kung gibutang pa na diha. Wa komo supak ana ako gisupak ang ilang tinuhuan. Ang akong ingon tinuohan sa ginanglan tao grammar bisaya gamay ba? Pangutana. Tinuohan sa. Pangutana. Wa na kay pangutana kay oyon ka imo trabaho supak kanuta. Wala kay pangutana? Okay, wala kay pangutana. Nahumana ang cross examination. Dapat. Oh. Nahutdag pangutana. Dapat. Dapat na may og rebuttal. Dili pangutana. Oh. Wala kayo pangutan na, bro? Dapat, inargo yung nagribatan. Dito pangutan na. Ikaw may question na, sir. Wala kayo pangutan na? Wala ko'y pangutan na kay ang... Okay. Mayro po, kay ma... Ulit lang sa'yo. Paisa, Mr. Moderator, wala ko kauman. Wala ko'y pangutan na kay ang iyang trabaho mo supak punta na mo kay sa'yo, me. Ngayon man siya ka, sakto, me. Okay, so atong girespeto, no, ang... pag-whip ni Pastor Laogan sa iyang 15 minutes cross-examination. So, ma-proceed kita sa atong summary. Kay affirmative man si Pastor Laogan, ang unang muhatag og summary 5 minutes, si Reverend Father Darwin, dayon ang last speaker sa atong summary, mao si Pastor Laogan.
So, 5-minute summary, proceed. So mga kaigsunan, nilaog lagi kuno sila kay ningon kog sakto. Wa na nga sandi lang. Nahimo silang sakto sa ilang kagalingong huna-huna. It's still a fiction. Wa na nga wa na tay mahimo pero kung tagaan pag pagtagad lami kayo, gidaghan kay mga dokumento diri. So ako nang gi-establish mga kaigsunan, wa na sila ikasulti. Pero kita perting daghana jud. Bisan pag magbinuntang kayong tagaron, wa siya kahuman sa iyang affirmative speech, wa siya kahuman sa iyang cross-examination. Nahutan! Kita, wa ta mahut din, ay, perting daghana ang atong katarungan. Ang iyang katarungan, sakto nami, nidaog nami, nga naman, niuyon na ka. Nga na rin ibutang diha, nga ang tinuhuan sa nga na tao si Kristo, kisa may di mo supak, anak. Kita man tanan, bisag ang mga dili katoliko ni uyon man ni ana pagkamabaw sa mga argumento. Muna nga, apa na itong dokumento diri makaisunan? Ligon kayo. Wala naman ni objection kay 5 minutes naman ni atong basahon. Dini, Pentecostalism, Pentecostal churches are prevalent in the developing world. They take their name from first Pentecost when the Holy Spirit is said to have descended on the apostles as tongues of flame. The church's roots are in the work of the preacher Charles Parham. So kinsa ray nag-ugat ini? Charles Parham. Nagpaabot siya kung mamutana siya. Pader, kung di si Kristo'y nagtugod, kinsa? Nagpaabot ko nga yan ang pangutana kay pertindaghan ng libro na ko dere. Nga nagpamatuod nga si Charles Parham ang nagtukod sa ilang simbahan. Dapay The Concise Columbia Encyclopedia Edition 3rd edition mao gapon Charles Parham gapon ang nagtukod dili ang mga apostoles. Muna nga, niini mga kaigsunan, kinsa day itong pilion? Ang tinukod og tao o tinukod ni Kristo? Kamoy mag-decide, anang karong adlaw. Kay kun ang Pentecostal Church, mao ang tinukod ni Kristo, andam kumuhukas sa akong klerikan. Bawko na nako ang akong garbo. Nga naman, kining akong simbahan, tinukod ni Kristo. Muna nga, kung ang atong mga pinangga nga igsuon, last 2 minutes. Nga, muna nga, mga kaigsunan, alkansi ta, kung piliun na to, ang tinuhuan niya, tinukod lagtaw. O ang Pentecostal mga kaigsunan, tinukod lagtaw, gikan sa Amerika. Why connection sa mga apostoles? Sakit ang kamatuoran, katawahan sa Diyos nga ni Adin Hikaron. Dugangin ninyo ang first pag-search sa kamatuoran. Ni ay, usa din eh, converted pastor Brad Paul Alima. 15 years ministro sa saksi ni Jehovah. Ni apay bago, bagong convert na to. Usa, ka-born again. Ibalik sa simbahan katoliko. Di Peter sa iglesia sabadista. Brad Jando Alabado. Marcino Ahok. Di Peter sa iglesia sa Diyos. Idol. O si Idol, Brad G.C. Bisira. Gekan. Sa born again. O si Brad Edgar Laugan. Gekan sa sabadista. Naghinay-hinay na ni karon. Pagbalik sa kamaturan ang mga igsuon na itong mga katoliko kaysa katoliko pa ta mga inosintita sa pagtuong katoliko. Mauna nga with your respect sa itong mga igsuon niya din ni karon, mauna ni ang saktong kagayunan na dubliha ang inyong pagtuon o kamo ang mag-decide kinsa inyong pilion si Charles Parham ba o si Kristo. Kamo na itubag niya na. Morang si Pastor Rolly, nawad-an dyan siya mga argumento. Nakasabot ras ako, kay bisan pag naako niya, sama ang among pagbati. Mahutan ko og argumento. Ganuman, hindi siya matuwis ang kamaturan.
Okay, time's up. So we have 5 minutes summary for affirmative. Okay, last speaker, Pastor Ronnie Laugan. Palakpakan natin ang Ginoo. Praise God. Amen. So, mga higala sa nadungog, natong tanan, nga pamahayag, ang ato adire ng argumento na pamatunan. O salamat kayo nga sa first round, sa iyahang pabarok, wag yung kabasa, wag ka pamatuod, pili yung kayo. O sa ikaduhang round, imbes na siya masupat, ning uyon noon kay sakto, di ay ta. Hahay! Perte yung taong daugan na to ini. Mauna nga sunod gani, makigdebate mo. Tanawon ninyong tema daan. Taka-taka o mo, gasmag. Aron gani mo mga pilde. Tatistanihan sa ninyo daan. So mga iksoon, salamat kayo. Ang akong anak nga nadungog, na-convert sa Katoliko, gitawag pagpastura ko no, bisag di. Di ako pasultihon. Mayong palis sa tanan. Objection, Mr. Moderator. Bawal na. Okay, there's no objection for the rebuttal. There's no objection for the rebuttal. Bawal na. According to our rules. Mr. Moderator, there's no objection. So, he's free to express Adile, freedom. Adile part okay. Sa programa nga dunay mohatag o personal testimony. Klaro ang atong role sa misugod pa kita nga ang pwede lang mosulte din he. Mayong palis sa tanan, mga iksoon. Mga yok, huwag pasahilo sa tanang mga UPC kaya kung napakawawa ng atong tinuuhan, mga iksoon. Nagpabadlong ko sa akong amahan kay ipangita, lali na ko ang ilang giingon na kamatuuran. Pero sa akong pagpangita, mga iksoon, nahipunong ko, nagtuo, nagsimba kada adlaw sa simbahan, pero ang mga kinabuhi, wala usap, mga iksoon. Ginatudluan nila ang tao sa mga bakak, mga iksoon. Ibig silang tudluan nga mahimong matarong. Ilay nang gitudluan sa mga bakak o glimpong. Muna nga mga iksoon, ayaw patunto sa Katoliko, mga iksoon. Okay. Silence. Wala ko mo-object nga bisan sa ribata. Moderator's time, kinahanglan magbaton kita og maayong pamatasan. Okay, wala'y objection sa ribata. Dili makadani kanang inyong estilo. Dapat dito pa lang sa atong pagsugod, ipahibaw na ninyo nga dunay ingon ni ana nga sitting. So inyong gideceive, kami o ang mabagang duot sa mga tao. So dapat kung patas ka mo, ipahibaw ninyo kanakanamo nga Brad Bull, Brad Baldomino, pwede ba nga sa last summary akong patestimonihon ang akong anak? Kung inyo ka nang gisulti, kami, makasabot man mi sa inyo, ayaw lang mi ilara. Kaya kining inyong gihimo o sa kini, kadako nga pagpangilad. Ang Katoliko, dili sama sa inyong estilo. Excuse me, Mr. Moderator. Susto na mo ang patas. Hello! Excuse me. Moderator, sign. Respeto. Oh, do not shout, sir. Do not shout. Ato lang tapuson ang debate. Bilang hindi maayo. Hello, hello. Paliw ko as ani sa pastor. Ani, bro, ani. Ang debater mao'y mo rebuttal. Ang debater gani ang rebuttal part sa debate, ang mo rebuttal ang debater dili kay musulting line. Asa man kuno mo makakita og debate? Unsang klase debate na? Unsang rules? Asa dapita nga ang rebuttal pasultihan og lain? Naa diras debate. Naatay na sa public speaking and argumentation and debate. Naa pa na tagaay kog dokumento sa Gawas Nasod any books sa public speaking and argumentation and debate nga during sa time sa rebuttal lain ang pasultihon dili ang debater. Naay boy kapadiga? Pwede ka motubag. Kadali wait. Ang rebuttal di ba niya? Ang mo rebuttal ang debater not the other person according sa rules sa public speaking in argumentation and debate. Kung naa ka na pastor, okay ra mo nunta.
O gusto ka pastor, ikaw okay, ang kami tamat siya. Okay, moderator dapat pong mag-quanser. So, iwag sa moderator. Dalawa lang po dapat kami ni Sir Juan. Masulti ko. So, as nagpahigayon, dapat mag-quan lang ng time. As nag-abang sa area, as nagpahiluna sa area, I have the right gamo plaster nga naman akong kargo. Akong kargo ang makinaong sa may tabo. Di ko garahan nga na'y maglalis. Di ko garahan nga na'y mga suko. Kailangan po tayong magkaisa, maging payapa po tayo. Para okay po ang ating na Maging po ang ating relasyon sa lahat. So nangyari na po lahat. Bilang moderator po ay una na po tayong magagawa kasi natapos na eh. Ito na yung kamaraan po yung sa rules, okay? So magkaisa na lang tayo sa kapayapaan as for now. Kasi kung magsamok na karoon din eh, mas grabe po ang may tabo. So let's have peace na lang. So, at meron pa pong natitirang oras. So tatapusin po ba ni Pastor Rolly yung kanyang speech o kwan sir moderator? So hindi po ang crowd ang mag-decide dahil po moderator po ang mag-kokon sa kapayapaan. Mr. Moderator, so sir, moderator, ano po ang gagawin natin? Mr. Moderator, excuse me. Okay po. Sa dili pang rolling. Okay. Moderator's time. Moderator's time. So atong i-grant ang hangyo ni Pastor. Nga naa may remaining time sa iyang summary. So ato lang patiwason po siya. Oh, patiwason na lang ta nato mga ito. Kailan pa kami ni Sir? Kalmado lang ta. Dilinay kwan personal lang. So natay 3 minutes. So atong hatagan si Pastor Laogan o record sa mga Ikson. Pahumano nato siya sa iyang remaining time. Okay. So Pastor Laogan, proceed. Okay, salamat kayo. Sa rebuttal, dili na pwede mo object. O bawal po mo present kag bagong mga ebidensya. Quiet crowd. Oh. Bawal mo present og bagong ebidensya. Ganina ra sa rebuttal, nag-present ang akong amigo si Barberuen. Wa ko mo pugong. Ang iyang gi-present, bisag wala gi-butang dito, gidala niya sa constructive nga speech niya. Mauna nga, wala na ko siya pugni. Bisag di na pwede unta mag-present og bagong mga witness. Oh, nga karon ako nang rebuttal, mo present ko og witness, buhi lang ang iyang witness, libro. O, ako ang witness, buhi. Di man na sayo kay witness man. Okay, okay. Onya. Moderator's time. Esta sa. Sir, wala na yung moderator's time, so, sa rebuttal. Ang kalahian ato brother sa iyang pag-present dapat may object ka. Kay naaman sa atong rules object anytime. So dili to sayop dinhi sa naghuwat bitaw ko kung mo-object mo. Kaya akong badlongon ning diri nga nag-present. Sir moderator, so, sir, wala na pong objection sa rebuttal. So pagbigyan na lang po natin si Pastor Rolly na magsalita para matapos na po tayo as respect na lang po sa kanya. Okay, so okay. So mauto siya ang atong gihimo nga. Maayos po tayo. So ang ato lang na simpiyat din eh, nga wa di mo ipahibaw na nga na ilaing person nga musulti. So okay, dili na amo kay, pwede sayo. Man sana si Sir Darwin, pwede man siya magpasulti sana kasi wala na po dito sa rules natin na pinay. Pero bilang respect na lang kaya tapos na, kaysa magkagulo pa tayo dito at gusto nyo ba magkagulo tayo, hindi naman po maganda yung ganun. No, lalo, taga-Bohol po tayo. Kailangan na friendly po tayo, mga kapatid. Di ba? Friendly po ang taga-Bohol, mga kapatid. Amen. Oh, naka-video po tayo sa buong bansa sapagkat ito po ay may naka-live at may naka-video dyan na kapag nag-gupot na karon, nakakahiya po tayo. So dapat, moderator, i-respect natin yung rules at kailangan tapusin na lang natin yung rebuttal para makauwi na po tayo. Napay 2 minutes. Okay po ba? Okay, napay 2 minutes na magsalita si Pastor Rolly. So, maminaw lang ba, mga Iksoon? So, magdata o duha kadaog, dili, siro. Pareha nila ilang giyon, nasiruhan ta. Maunang daog ta, mga higala, mag-awi ta sa atong 2 minutes. Victory is mine! Mga Pentecostal, ato ang kadaogan!